So maayong hapon sa tanan, no? Nakauban na to dere ang ato mga igsoon nga mga members sa Seventh Day Adventist Church. Naa may dialogo karong hapuna mahitungod sa adlaw ang igpapahulay. Ang atong igsoon, sige pangalan mo, Brad? Si igsoong Rodel sa Seventh Day Adventist Church, iyang barugan karon nga kung i-share niya sa tua nga kung ang adlaw ang igpapahulay nga gihatag sa Dios, apil ba ang mga Kristohanon sama nato? So ako po, negative po ko, ana. So mingon po ko nga, ang adlong ipapahulay, walay labot ang Kristohanon. So mo lang na among topic. So mala sa Biblia o referensya. Okay, so pilaka oras, Brad? Pilaka minuto imong standard? Dali, ako pa sa kubulkin, Brad. 10 minutes. 10 minutos, Brad? Ang 10 minutos o 15. Ang imuhang standba, kanang pagpamahayag ni mo. Paan? Minutos o para maatuan ba? 15 na lang. 15 minutos. Oh, sige, 15 minutos. Sige lang, ligaya na mo. So 15 minutos, Brad. 15 minutos. Tapos. Ikaw lang, si Bano sa'yo, si Bano, Brad. Ah, ha? Okay. SDA versus. Kuan ko, member ko sa Catholic Faith Defender Samal Chapter. Member ko sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church or Katolikong Santa Iglesia Katolika Romana. Okay, so nakalimot na yung pala ila sa mga papila ning i-take note na ito. Okay, okay. So, orasi bro. Sige. 15 minutos siya nga mo pamahayag. Magamit na kung Bible, no? Okay lang. Ikaw, bala ka. Basta umuha man ang time. 15 minutes. Oo. One. Share lang ang live. Oo. Tatago na? Oo. Ako na lang audio, share ang live. Na dika makita. Matulad na ko nga ang adlaw ko pahulay nga gibuhat sa Ginoo. I-share ang live lab nga mao ang nakabutang diya sa napulo ka sugo nga nag-ingon diya sa Exodus 20 verse 8 apo sa na. Exodus 20 verse 8 niyon ang Ginoo diri. I-share ang live, i-share. Sa pagbuhat niya sa kalibutan lakip na ang tanang mga butang. Isgutan sa Ginoo nga angay na itong hinumduman nga utuman ta sa iyang kabubuton. Exodus 20 verse 8. Hinumdumi ang adlaw nga hinumdumi ang adlaw nga ipapalay kung ilha kini nga balaan. Makatrabaho ka mo sa unong kaadlaw, apan ay kapitong adlaw mo ang adlaw ipapahulay nga gahin alang kanako. Ayaw ka mo pagtrabaho ni anak adlawa o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahuyupan o ang langyaw na nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unong kaadlaw, ibuhat ko ang langit o ang yuta, kadagatan o ang tanan anangan ini. Kung mipahulay ako sa ikapitong adlaw, busa, ipanalanginan ko ang adlaw ipapahulay o gibalaan ini. Inumduman ato mga igsoon nga niingon ang Ginoo nga ibuhat ko ang adlaw ipapahulay sa unom kaadlaw o sa ikapito ibalaan niya kini kanang pag-ingon niya inumdumi ninyo ang adlaw ipapahulay aron balaan nun makatrabaho ka mo sa unom kaadlaw lahi ang gisulti sa Ginoo lahi pud ang gituman sa mga tao karon kanang tao ingon ang Ginoo mo trabaho pero ang mga tao baliktad, kinagsugod mo pahulay bago mo trabaho. Bisag wala pa gikapoy, ning pahulay na. Imbis mo trabaho, sa diyang gikapoy ka, karon kaya gitagaan ka sa Ginoo o adlaw na imong tamdon, kaya gipahinuluman sa Ginoo nga dito sa creation niya, ingon siya, kung akong basaw balik din sa 9 of 10, makatrabaho ka mo kamo sulod sa unong kaadlaw, apan ay kitong adlaw mo ang adlaw pahulay, nga gahit alang kanako ayaw kamo pong trabaho ni anang adlawa ug ang inyong mga anak na ulipon mga kayupan sa lungsod sulod sa unong kaadlaw kay gibuhat ko ang langit ang yuta ang kadagatan ug ang tanan nga naa nini ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw pagkanindot no gipahinumduman jud sa Ginoo nga naa gyuday celebration sa katawhan niya sa diyang gibuhat niya ang langit ug ang yuta kung atong ibudagan ta ni sa Levitico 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 Genesis 2 verse 3
October 3 yun diri ang Ginoo. Nahuman sa pagbuhat ang langit ug ang yuta, ang tanang butang nga naa niini sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanang gibuhat og mipahulay sa gikan sa tanan niyang gibuhat og ang nindot aning adlaw pagkulay kay nate madawat. Dili sa trig ipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw og gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat og mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat, no? Ganindot ang adlaw pagkulay day handumanan sa creation sa gibuhat sa Ginoo nga ang adlaw pagkulay atong damdon aron mahinumdum ta sa magbubuhat nga natapos niya sa unom kaadlaw kay nagtudlo ang balang kasulatan niya hinumdumin ninyo kay siya ang nagbuhat sa unom kaadlaw ang langit ang yuta ug ang langit yuta ug ang tanan niya naa niini kung atong tanawon ang Ginoo maayo kayo sa iyang katawhan nga gihatag niya ug ako pamatud-an karon nga kining adlaw nagabapilin hangtod sa panahon karong sa Kristiyano ug ug naay mga Kristiyano karon nga nagtuman niini nga nagpamatuod nga sila ana diha sa Ginoo. Akong basahon sa Hebrews ay 1. Akong tan-aon diri sa Colossians 4:4 a 4:7. Colossians. Unya miingon si Jesus, ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlaw ipapahulay. Kung diri sa Douay version sa English Standard, and Jesus conclude, the Sabbath was made for the good of human beings. They were not made for the Sabbath. Kung may mga human beings, tanang mga binuhat. So, kita, mga tao man ta sa Ginoo, tao man ta, human beings man ta, gibuhat dahil ang adlaw ipapahulay alang sa tao. Pero kung imong tiwason pagbasa, giingon diri apan wala buhata ang tao alang sa adlaw pagkulay anong gibaliktad siya sa last nga testamento sa Ginoo kay gusto sa Ginoo ipasantok sa tao nga dili pwede makabuot ang tao nga sila lay magbuot sa ilang adlaw nga ipapahulay mo giingon diri sa Ginoo giingon diri sa Ginoo ang adlaw pagkulay gibuhat alang sa tao kay ang adlaw pagkulay gibuhat alang sa tao kay para ang tao dili makaingon nga ay Martes lang kumupahulay Merkulis lang kumupahulay, Huwebes lang kumupahulay, Juan lang kumupahulay, Birnes, gusto sa Ginoo, naging specific day nga ang adlaw alang sa iyang katawhan, nga mao ang kay mauman yun ang isugo sa iyo. Kung musugo ang Ginoo, niya imong babagan, imong supakon, ingon ang Ginoo diri sa Isaiah 8:20. Kung imong supakon ang iyang gingon, sa iyang gingon sa tao nga musupak. Yan ang Ginoo diri ngayon. Ngadto sa kasubuan ug sa pagpamatuod. Kung sila dili man nagsulti sumala nining pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. So kung dili day kamo tuman o dili day kamo mutuo sa giingon sa Ginoo sama sa imong ginikanan kanang tawo nga dili gani mutuo sa ginikanan, no wa gyud tinaw eskwela mo yon ang ginikanan. Wa gyud kay kaugmaon dong kung sa pangitngit pa yon sa alkitran ang imong kinabuhi. Ngana ang pagkasulti dire niingon lang dire nga alang kanila walay kabuntagon kung wala sila pamatuod niini. No? Ang Ginoo specific di kay mosulti, walay pagluluha. Pero ako pero kini nga kasabuan na ay kuana ni religion nga nagkusap nga giwala na kuno kini. Mao nga gikoreksyonan sila sa Ginoo. Giingnan sila ni Ezekiel, sulat ni Ezekiel sa 22 verse 26, kasamaan ang ilang mga pangulo. Akong basahon na kung yun sa pagkasaba sa Ginoo. Ezekiel 22:26.
Kung namo yung mga Biblia, baliya ko lang pagbasa. Ezekiel 22:26. Dili gyud ang ilang kuan ang gikuan sa pasigon hindi ang ila yung pangulo 22:26. Isupak sa mga pare ang akong balaod o ipasipanan ang akong balaang mga butang. Managsama kanila ang mga butang nga balaan o dili balaan. Ang hinlo o dili hinlo o wala nila panumbalinga ang akong mga adlaw ipapawlay. Sa ingon nga paagi, wala ako tahura sa katawan sa Israel. No? Diingnan sa Ginoo nga gilapas dahil sa mga ilang mga pangulo ang balaod sa Ginoo o ipasipanan ang mga balaang butang nga tubon sa Ginoo sama niya ng adlaw populay niya wala kuno na karon kay tungod kaniadto lang og dili lang sa mga Hudyo lamang kuno pag mayon tag human being diya sa Marcos 2:23 tanang tao na dili na ingon nga ikaw lang ang tawhana nga mag-specific ang Ginoo kun dili tanang tao gusto ibasan tob sa Ginoo diya sa Ecclesiastes 12:13 giingon niya kung sa jud ang katungdanan sa tao niining ang mga panahon karon Ecclesiastes 12:13 kung wala na magyud ang adlaw ang ipapahulay kay naa man diri sa kasuguan sa Ginoo ingon ang Ginoo Ecclesiastes 12:13 human niining tanan usa na lang kabutang ang angay kong isulti tahura o kahadloki ang Dios kinsa nagbuhat sa adlaw balay ang Dios ingon ang Dios tahura o kahadloki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. So pag iyon ang Ginoo, alang kini sa tanang tao, dili gyud mo nga taga Amerika lang ang ako pasundon, ang taga China lang dili, kun dili katibuk-an yun, alang sa tanang tao pag iyon ang Ginoo. Ngona nga ingon diha sa First John 2:4 kung unsay giingon sa Ginoo kung dili gyud nato tumanon. First John 2:4 kun may moingon na kaila ako sa Dios apan wala magtuman sa iyang sugo bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamaturan. So klaro kay nga kun dili kita mutuman sa kasuguan sa Ginoo labi na ato aday populay nga iyang gihatag sa iyang katawan mahimo tang bakakon ug wala kanato ang kamaturan. Ang Ginoo mga igsoon dili gyud siya magduha-duha nga mutudlo kanato labi na sa paghatag sa kahayag nga atong nabot niyan ato mabatunan kay niingon diya sa John 8:32 kung ang kamatuoran ato mabatnan unsay giingon sa Ginoo kung mabatnan ato ang kamatuoran unsa ang ihang gatag nga paglawom nato 8:32 kay ang pulong sa Ginoo kamatuoran man niingon diri mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan no. Ang kamatuoran ni mga igsoon mao ang maghatag kagawasan kung kanus ang nakulong kita sa mga tudlo sa mga bakak ang Ginoo mga igsoon mopagawas niya sa mopagawas ninyo niya kung asa mo nakulong nga pagtulunan nga dili uyon ka sa kabuton sa Ginoo ug ang Ginoo mga igsoon daghan siya mga butang iyang gusto ipaabot sa iyang katawhan ug bisan gani ang mga apostol ug ang mga ug si Ginoong Hesus kaniadto nagtamod sa adlaw nga ipapalay. Akong basahon mag-igsoon ha, Lucas 4:16. Ingon ang Ginoo. Kay si Ginoong Hesus mangid atong center diri, si Ginoong Hesus gyud atong sundon. Kay si Ginoong Hesus man ang atong sundon, kay kita mga Kristohanon man ta karon, unya miadto si Hesus sa Nazaret diin siya magdako ug sumala sa iyang naandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga ipapalay. Mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan, no? Si Ginoong Hesus mga igsoon nga atong sundon nga mao atong naghatag sa kwan. Gihatag niya ang adlaw pagpahulay aron alang kanato og siya gani nabatasan niya. Kung nabatasan kanang pinmintig na kada adlaw pagpahulay kay nabatasan man ni mulay nang walay batasan kay dili gina mato sa adlaw pagpahulay. Kay nabatasan man niya musulod jud ta sa adlaw pagpahulay nga sama ni Ginoong Hesus nga diingon siya nga musulod sa adlaw pagpahulay. Kung niingon siya diri sa Mateo 5:17, iyang giingon diri, kaya ang uban, maingon may wala na, ayaw ninyo na nga, mayanin ako aron sa pagsalipoy sa balaod ni Moises o sa mga magtulunan sa mga propeta,
wala akong money aron sa pagsalikway nini kun dili sa pagtuman Hinoon sa hustong kahulugan. Timan ikini samtang anapa ang langit ug iyuta bisan ang labing gamay nga kudlit o labing jutay nga balaod dili gyud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Pero kita dili lang kudlit atong gitanggal kun dili ang numero 4 yun nga ikaw pat nga kasuguan mao na ang adlaw kapulay bisan usa walay nawala bisan kudlit. Mao na nga ang dili magtudlo nini nayon na siya busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasunod sa giharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabuhaton sa Dios sama lamang sa himo sa mga magtutulo sa balaod o sa mga pariseo dito sa Hudyo nga nagsige na lang o ang ilang pagtulunan sama lang daw sa pariseo mga Hudyo ang pagtuman aduna gyud gugma aron walay kung magtuman gyud ka nga sama na sa pariseo nagsige na lang tan-aw si mong isig tao wala gyud kay kaumaon pagulay ka buntagon ano ba ano pila ka Pablo pila ka pila minuto sa napulo ka pagod na napulo okay gyud time lang o di gyud ka kumain 1 minute explanation time lang time lang 1 minute explanation. So sa luha ko brother ha kay nagsugod ta bitso amo ta kampo no la so karon ka kampo sa ta pila bro 1 minute lang ang atong time limit ampo sa ta kay si ko may nagingon ni wala na ulah yan tanan okay so magampo ta sa ngalan sa amahan sa anak ni Espiritu Santo amen dalaygon og langit nung amahan kami nagpasalamat kanimo nga gyubanan minimo basking wala kami nakatuman sa unang dapat buhaton na mag-ampo daan bago nga mag-istorya sa imong mga pulong at agi kami o maayong panabot amahan o sabta kami sa among kalapasan nga nabuhat. Amahan, bas tungod sa among tawhanon nga kinaiyang naay pwede nga magkalapas, nakabalo kami amahan na kami imo kami gisabot o gipasaylong minimo sa among mga kalapasan. Amahan, ubani kami karon para mahatag na mo ang mga kamatuuran sa imong ngalan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amahan, ayaw kami upasagdai sa mga adlaw-adlaw na mo ng mga buluhaton o gilabi na sa among mga suliran. Kanang tanan, amahan, amo kanang gitugyan o diha kanimo. Kining tanan among gipasalamatan o magsimba kami pagpadayon sa among Ginoong Hesus Kristo nga buhay o gari uban sa Espiritu Santo. Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa mahan sa anak ni Espiritu Santo. Amen. So, Bro Rodel, maayong udto da Bro Rodel. So, ang ako ang ra ka stress ra. Akong katungdanan karon Bro Rodel, kuana kanang magpangutana. So, kani sharing lang ni no. So, dili ni siya debate nga natay objection sa tanang tubag kung dili mao. Okay? So kani ato ang pagpahayag. So akong nasabtan Bro Rodel ang Seventh-day Adventist na belong sa Christian sect mao gina ang ako nasabtan Kristiyano gid mo og dili Hudiyo og dili kaliwat sa Israelita imo ba nang supakon o uyunan? Uyunan. Nganong uyunan man nimo? Tungod kay si Jesus among gituhan mo na Kristiyano. Tungod si Ginoisos among giyunan nga Kristiyano siya ay si Ginoisos nahimo kami Kristiyano tungod kay gituhan among si Ginoisos. Okay. Amo siyang gisunod, gidawat ug gituman. Gisunod, gidawat ug gituman. Okay. Daghang salamat Bro Rodel no. Tungod ayo kay gisunod ka ni Ginoong Hesus Kristo kamo mga 70 Adventist. Akong pangutana sa kadaghan nimog sitas Exodus 20, Genesis 2:3, Marcos 2:27, Isaias 8:20, Ezekiel 22:26, ug uban pa. Wa koy nadungog nga apil ang Seventh-day Adventist Church sa balaod nga gihatag sa Dios kang Moises dito sa Sinai. Ngano man? Wala apil. Wala koy nadungog si Moha karon nga naay Seventh-day Adventist Church apil sa balaod ni sa balaod sa Dios kay gihatag kang Moises sa Sinai. Akong pangutana ngano man anong wa ko'y nadungog kung apil ta diha sa adlaw nga ipapahulay wala man gud gis dili pang gud iyong magbuhat kag iyong 70 Adventist mo nay tagayas blood kun dili tao ang gitumbok sa Ginoo dili akong gipasabot ba nganong wala na apil ba nganong wala na apil ang 70 Adventist Church kay ikaw may nagpahayag karon nga apil ta ang ako lang diha kay Kristiyano man ka sumusunod ka ni Kristo sa kadaghan sa imong sitas nga gihatag pero wala koy isa na dungog nga ang Seventh-day Adventist Church appeal
sa balaod ni Moises nga gihatag sa Dios ngadto sa Sinai. Akong pangutana ngano man nganuwa man mo na apil dito sa Sinai. Sa balaod ba nga wala kay nasulti karon ba nga 70 Adventist sa 70 Adventist ang balaod kundi gihatag sa katawhan. Okay. Ang balaod. Mao na kami na kanang 70 Adventist pangalan lang guna sa among i-register sa kuan kay kinahanglan mo gud mag-judge pangalan kay no dili man ta pwede mo register wala kay pangalan. Okay. So ang balaod hatag na sa tao dili sa 70 Adventist ra naratin ko bag o okay so pila na ko tulong matud pa sa okay Marcos 2:27. Okay, nikuplo man kag Marcos 2:27 no sa ganito ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao pero wala buhata ang tao para sa adlaw igpapahulay. Akong pangutana kay imo mang generalize tao nya syempre ang inyohang origin is kang Ellen G. White sa Amerika mo no inyo founder si inyo magtutukod si Mrs. White sa Amerika. Akong pangutana no akong pangutana Brad mo ni ako premise nato brada akong pangutana ang mga Moabita og mga Amitahon silingan mang gyud na sila didto no sa mga Israelita anang panahuna paghatag sa Dios. Akong pangutana apil ba nang mga tawhana kay imong generalize man nimo tao so kanang mga silingan sa Israelita Amumita og Moabitahon apil ba sila sa adlaw igpapahulay nga gihatag sa Dios kadto sa Sinai? Dili ko sure nga apil sila kay wala man jud ko dito pero sure jud ko si Magdalena iya mga apostol og si Jesus Christ nga mao atong sulundon nagtamod sa adlaw nga ipapahulay. Okay. So kung dili ka sure nga kana day akong giingon nga mga silingan nila dito, so dili po day sure nga ang 70 Adventist apil sa balaod ni Moises. Kung bisan dili ko sure nga apil sila sa balaod ni Moises kay mga silingan nga lugar, basta akong gitutukan, gitan-aw, ug akong gituuhan ug akong gidawat si Ginoo Hesus nagtamod ning akong siyang gidawat og gisunod mao na nga dili kun simpiat sila nga wala sila ning sunod ni Ginoo Hesus ako di jud ko masimpiat kami mga 70 Adventist ni Ginoo masimpiat okay. Nga si Ginoo Hesus among sulundon. Oh. Okay, ay kapila na to bro kay basig malimot ra kaupat na ni. Okay, kani akong ikalima kay ni ingon mangka nga apil mo no apil ang tanang tao subot ang tao nga naa sa tanang laing nasod di ba Amerika Australia si asa tanang nasod sa kalibutan kay apil gud tanang tao. Nasipyat ba ang Salmo 147:19 nga niingon wala niya gihatag sa ubang nasod ang maong balaod nga naa ang adlaw ipapahulay? Okay, wala nasipyat maayo. Sige, explain bro. Wala nasipyat kay ang kaluwasan wala gihatag sa Ginoo. Dili ano kong ang pangutana nako bro? Dili na mo ang adlaw ipapahulay wala nasipyat kay ang ningdawat nga ang tanan giuperan sa Ginoo pero ang iyang gipabitbit iya yung gipa tipigan ang iyang kasubuan nga mao adlaw ipapahulay dito niya gipahatag aron isang niya sa tibok katawhan. Adi wala gani gihatag sa ubang nasod. Ang ningon diya sa atong basahon ha. Oh, wala gani gihatag ato sa basahon. Atong basahon ay posa ha para masabtan nato ba. Wala gihatag. Salmo. Kadali bro ha. Asa namang Salmo ani? Ay na conclude kay ako man tong tubag. Di ako lang kay kwan man bro. Kanang dili man mao akong nadunggan. Ya ningon man ka nga wala ka musupak. Ya pag man dai. Imo mang butan akong tubag. Di wala man ko. Padayon lang. Correct. Ang ako lang di correct bro ba kay ngano man. Ako lang di correct ba nga wala man ko ningon object ko sa imong tubag kun dili. Dili man gud imo. Mubasa kag verse ron dai. Mubasa na pug karon. Dili. Mo ako lang klaro. Ato lang klarohon ang akong sitas nga gihatag. Mora ni akong pasabot bro. Pero wala ko ningon nga. Dili na mauwa ko ni ingon sa tubag. Ang ako lang nga di man kamo dawat sa tubag gud. Wala ko ningon dili ko mo dawat bro. Ingon lang ko bro nga ningon man ka nga wala masipyat ang Salmo 47. Wala masipyat. Okay. Mao ra man to. Ato mo ra man na akong gipuan no. Atong basahon bro ha. Okay. Salmo 47
asin to kung desinti. Okay. Ipadala niya ang pulong kang Jacob. Ang mga balaod o gibutan kang Israel. Wala niya buhata sa ubang kanasuran. Hinunua ang tanan niyang kasabuan nagpabilin nga wala mahibalo sa tanan. Karon, mo na siya ang nakabutang sa 147. Baliko na ko akong pangutana, bro. Okay. No? Nangutana ko kung nasipyat ba na yung Salmo 147:19. No? Mo na akong pangutana. Niingon ka nga wala masipyat. So nga naman, nga na-appeal man mo nga wala madayon niya gihatag sa ubang nasod. Mo na akong gusto klaruhon ba? Paliyon kong tumag mo. Wala ginasipyat niya ang Ginoo nga gihatag niya sa ubang nasod. Kay ang paghatag sa Ginoo sa adlaw o kasubuan, wala gipaagi sa Ginoo ngadto sa ubang nasod, kundi ipabitbit niya sa Israel. Di man imong gibasa, niyon imong gibasa nga sa ubos niyon to. Ang sa to, ang bala sa to, ang balaod. Wala ang balaod nga wala kang Israel. Dili wala nagpabilin nga wala namang manghibalo. Wala mahibaloy sa tanan. Oo, oh, wala mahibaloy sa tanan. Sa ato pa kay niingon man diha nga ang balaod wala mahibaloy sa tanan. Wala ba ta may balo nga ning sugo ang Ginoo nga ayaw pagpatay? Ang utana, nakasabot, nakabalot ang manabro, manabro. Sipiat na, mag-interpret ang nakasabot. Okay, okay. Okay, karon, follow-up question. Sa Kulosas 2:13. No, ato sa klarohon, bro. Sharing man eh. No, atong sa klarohon. Kulosas 2:13. Pagmuta o pasukaranan sa kagalingon niha, himuang na lang yan. Tama ba? Ah, balik dahil. Kulosas 2:13 dahil bro. Dahil 2:7. 2:13. Okay, 2:13 dahil. Okay, maling giingon. Patay sab ka mo kaniadto. Nakasala mo. Sa samang higayon, dili mo tinuli apan dibuhi mo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo niya ang tanang kasalanan o gigisi ang listahan sa atong utang. Ang mga lagda na nagsangat o pasangil batok kanato giwagtang niya ang tanan na iyang giwagtang niya ang tanan gilansang sa cross karon nganong inyo pamanggi padayon nga gisulti naman diri ni San Pablo sa Kolosas 2:13 nga giwagtang giilisa na ni Kristo ang maong balaod ang nadawat na to nga balaod gikan kang Moises nga gihatag sa people of Israel. Sure ka? Oh, akong basahon sa laisitas. Kung akong basahon diri. Sige. Huwag ka mo nang amatay tungod sa inyong mga paglapas o sa pagkawalay circumcision sa inyong unod. Kamu gibuhi niya sa tingog uban kaniya nga nagpasaylo ka na sa ating paglapas. Ito may inyong diyan. Nga, huwag ka mo sa nangamatay na tungod sa reksyona na tungod na niyang basa na inis daw, iwala daw ang kasubuan. Layo na kayo. Huwag ka mo sa nangamatay na tungod sa inyong mga paglapas. Kita mga gisunan tungkol sa itong pagkadaotan, itong pagkamalapasun, nangamatay daw ta o sa pagkawalay circumcision sa inyong unod. Okay. Asa man diri ang kasuguan kamu, gibuhi okay. Niya. Dara kasuguan bro. Bro, dara kasuguan bro ha. Manyang ni punto. You were dead because you were sinful and were not dead God's people. But God, let Christ make you alive when He forgive all our sins. God, wipe out the charges that were against us disobeying the law of Moses. Kana, una akong ipasabot, bro. Obeying the law of Moses? Disobeying. Gilapas, disobey. Disobeying. So, una. Malapas dita, mga matay dita. Wala mga resulta. Ako lang ipangutan na, bro. Gani, no? Kung malapas ka karun, higala. Okay. Kung malapas dita karun, mo disobeying ta sa kasubuan, di sa mga propeta, sama ni Moises, nagsulti ang iyang teksto nga gibasa,
siya na hinuoy na na isultihan na ni mga matay daw kuno sumusupak mo kay gusto mo mga matay no kamo gibuhi niya sa tingog uban kaniya mapasaylo kanato sa atong tanan mga paglapas tungod sa atong pagadis ubiing gibuhi ta diya sa Ginoo sa iyang pagpakamatay diya sa cross dili ang katuwa ng iya gipakamatyan kung dili ang imong pagkamalapason mga matay kamo so magpadayon baka diha sa pagpakasala o paglapas aron imong matagamdaman yeah, ang giingon diya sa kanila kapila na to bro nasipyan kin siya mismo sa iyang sulbon ay naghabe kung gusto mo sharing last na bro last na eh last na din mo ang komentar da okay last na pagkunta na bro salamat okay sa Deuteronomy 5:15 okay ayo Deuteronomy 5:15 atong atong klaro bro atong klaro 5:15 Okay, kini gamit man kag Deuteronomy atong karuhon bro ha. Kani maayong balita Biblia ni. Kailangan ko ana ng balita. Na kay hindi man dotang balita. Hindi man dotang balita ni. Maayon. Okay. Deuteronomy 5:15. Hinumdumi ninyo ang hinumdumi ninyo nga naulipon usab kamo dito sa Ehipto o gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa dakong gahom. Busa gisugo kamo sa Ginoo ang inyong Dios pagtamod sa adlaw ipapahulay. Yes. Mo premise. Ang reason nga nung gitagaan og adlaw ipapahulay ang katauhan sa Dios kay tungod na ulipon sila sa Ehipto ang pangutana. Ang Seventh Day Adventist Church kanus-a og asa mo na ulipon nga gitagaan mo og adlaw ipapahulay. Kaya anto literal jud nga na ulipon. Kanus-a og asa? Kanusa, mingunta kanusa, pizza, tuig, asa, asa dapit. Kinaaman ni, naaman ni time and date. Karon sa atong, sa ituhanon niya, literal, karon spiritual naman kay, wala naman ta atong panahon kaniya tulito nga dito with me mismo, ang mga 70 Adventists, karon naaman mi dire, naulipon ta, dili lang sa pag-ulipon nga nakulong tasong kwan, kundi naulipon na sa trabaho, naulipon na itong kabisi, naulipon sa tanan na itong mga buluhaton. Tungod, kiningon ang Ginoo. Ayaw ka mo pagtrabaho sa adlaw ng ikupulay, o sa unom ka adlaw pagtrabaho ka mo. Kaya gusto sa Ginoo, nga naapo kay makaon. Gusto sa Ginoo, nga naapo kay makuan. Kung dili lang ka magpaulipon sa tanang adlaw, kung pahulayan ni mo ang akong adlaw, kay naadayak, ipanalanginan sa Ginoo, ibasbasan niya, sama sa Ginoon sa Ehipto, kanya ito, nga sila, nagsigil na lang yung silang trabaho, kay gikulong sila ni Paraon, sigil sa trabaho, giparusahan, wala sila ka ng pagdayag sa Ginoo. Muna, ngayon ang Ginoo dire sa, ngayon ang Ginoo dire sa Genesis 2:3, inumduman yung adlaw, kay gipanalanginan, gibalangan. Okay. So, daghang kayong salamat, Igsoong Rodel, ha? Okay, dili man tayo pwede mo objection, pero kanang ako lang giklaro ang akong pangutana. Kailaman tayo mga viewers na nabutay na minaw dire. Muban dia o siguro na minaw pud na dia no. Natuan ni mag-cut on man ta. Okay. Salamat sa imong barog. Okay. So, nganong nangutana ko sa Yaha? So, kinumutos mo start ako. Okay. Nganong nangutana ko sa Yaha sa last? Ang tuyo manggod sa Dios, nganong gitagaan og balaod ang mga Israelita dili ang mga 70 Adventists nganuman kay sila ang kaliwat ni Abraham paghuman naulipon sila sa Ehipto for 400 years no mao na regalo sa Dios sa iyang katauhan gitagaan silag pahulay kay nganuman ang mga batang Israelita hantod nga mamatay sila wala silay pahulay sige lang sila og trabaho no mao na nga ang Israelita gitagaan og adlaw ipapahulay sama sa creation sa Genesis 2:3 nga iyang gikutlo kanina pero wala kana nagpunting diha og adlaw kundili ningon lag unang adlaw ikaduhang adlaw ikatulong adlaw hantol sa ikapitong adlaw pero walay maayong Bible scholar kung kanang unang adlaw mao ba gyud nang Dominguha og kanang ikapitong adlaw mao ba gyud nang Sabaduha ngano man wala kayo makita diha nga Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday sa Genesis. Ang pangutana nga naman, wala may mayong tao mo witness na pagbuhat, wala pa may tao. Okay? Pero,
dili na daw kalimtan nga ang adlaw igpapahulay, wala gihatag sa tanang tao. Manang akong standre nga dili wala milabot ang mga Kristohanon sa hilabi na sa mga sa Roman Catholic Church, mga membro sa Katoliko nga dili mi musunod anang adlaw igpapahulay nga naman. Pahulay man na sa mga Israelita ug ang katawhan sa ang ikaduhang katawhan sa Israel ang mao ang simbahang Katoliko, mga Kristiyano wala na ilalom sa pagkaulipon sa Deuteronomy 5:15, no? Mao na siya diha. Ano man, ano mo pahulay man mi og Sabado nga dili man mi Hudyo. Atong basahon ang tawag ani. Ang referensya, no? Bible reference ni bro ha. Dili ni siya kuan experience kaning kuan. Atong basahon ang atong kuan ang referensya, no? Bible reference ni dili na ko mo ambak paglaing referensya kay no? So okay, balik lang ha. Kay atong para masabtan nato ba? Kay mo na ningon ko kanina nga nang wala man moy sa nangutan ako ganina nga nung wala man kay nasulti na ang inyong pundok apil sa balaod sa adlaw igpapahulay nga balaod man na sa Dios. Dili man na siya ingon-ingon nga sundog-sundog lang. Kay kung ingala man gud ta nga concept bro, no? Kay nakabasa ka sa Biblia sa Deuteronomy 8 sa to Exodus 20, no? Nga hinumdumi ang adlong igpapahulay. Ang pangutan na kinsa gisultian, Seventh-day Adventist pa? Katoliko ba? Born again ba? Iglesia ni Kristo ba? Dili! Wala hilain kundi ang ato lang igsuon nga sa Israel. No? O ganyang mga kaliwatan, wala ilabot ang Kristiyano diha. Ano man? Wala pa may Kristiyano in town diha. No? Morning siyang definition sa Sabat, bro. No? Morning definition. The seventh day of the week from sunset on Friday to sunset on Saturday. Israelite worship on Sabbath and rest from their work. Unsay ginyon? Israelites. Dili Seventh-day Adventist. Dili Roman Catholic. Dili born again. Israelites. Okay. Ikaduhang referensya. Bible gyapon. Listahan sa pulong. Kini, binisaya man eh. Oh. Mana bro, nga dili misupak sa adlaw ipapahulay nga naman. Naama na hantod karon pero sa mga Hudyo, pero kung ingon tag apil ang Kristohanon, diha ang ato ang problema. Okay? So asa tong mga listahan sa pulong? Okay. Sabat. No? Adlaw igpapahulay. Okay. Ang ikapitong adlaw sa semana sa mga Hudyo, magsugod kini sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes ug matapos sa pagsalop sa adlaw sa Sabado. Gidili ang pagtrabaho ni ing adlaw. Oh. Hudyo man lang gidili man Seventh-day Adventist. Samot nang dili Katoliko. Samot nang dili Iglesia ni Cristo born again o Pentecostal. No, samot nang Muslim. Hudyo ang giingon dire. So nituman lang ta sa sugo sa Dios. Kay para lang man sa Hudyo. Salmo 43 niing ako Salmo 43:19-20. Lingon ko ganina gihatag ba na niya sa ubang nasod? Wala man na niya gihatag, brad. Samot na sa inyong lugar, sa inyong founder dito sa Juan, sa Amerika. Samot na diri sa Pilipinas. O samot na dito sa Roma. Wala na gihatag. Dito na gihatag sa Israel. No? Kaklaro, anak brad, atong basahon ang Salmo kay kani mayong balita, Biblia. Atong klaruhon ba? No? Salmo 47:19-20. Gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan, ang iyang balaod o pahimatngon ngadto sa Israel. Wala kininya buhata sa ubang mga nasod. Wala sila nasayod sa iyang mga balaod. So wala ka na yung gihatag sa iyong mga nasod. Samot na ang Pilipinas. Samot na ni Saman. Mora na siya. Diha, niyang ano man. Atong basahon ang Exodus. Unsa ni definition sa Exodus, brad? Libro ba ng Exodus sa Kristiyano? Murag dili na libro, brad. Salmo 47:19-20. Okay. Ang pulong nga Exodus, nagkahulugan nga pagbiya.
ugmay kalabutan kini sa labing mahinungdanong hitabo sa kasaysayan sa Israel. Di kay Kristiyano. Kasaysayan sa Israel. Ya kaniya tong igsuon diri nagpamatuod in behalf sa mga Hudyo. Sa oh, di brad, pasiuna ni siya sa kuhan brad. Bible definition niya sa Exodo brad. Kaya ni kutlo mang kag Exodo, na Kristiyano man ka, no? Nya imong gibarugan ang mga Exodo, mahitungod ba dahil niya di sa mga Israelita, dili mo din sa mga Kristiyano. So nagpamatuod ka, in short, in behalf sa mga Hudyo. No? Ngano man? Atong paluapan diri sa Levitico. Igamit man po kag Levitico ganina. Ang Levitico naglakip og mga lagda alang sa pagsimba, alang sa tinuuhang seremonyas sa karaang Israel. No? So dili gyud ang Kristiyano brad samot nagdili Seventh Day Adventist Church, no? So walay laing sa Badista nga naa diha kundili ang Israel lang og ang mga Hudyo, ano man kaliwat man ang Hudyo sa Israel. Pero imposible po o ang mga Seventh-day Adventist kaliwat sa mga Hudyo. Okay, kigibasa na naman ako ang definition ganina. No? Yeah, matod pa ni Juan, matod pa ni San Pablo, no? Kulusas kining 4:16, no? Akwat. Oh? Ah, magsugod ko sa 13. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili kamo mga Hudyo. Busa, gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanang mga sala. Unsa daw to, brad? Kulusas 2:13. So dili man day mo mga Hudyo, brad, kaklaro ang istoryahan diri ni San Pablo, brad, dili mga Israelita kun dili mga hintil, no? Mga hintil ni. So dili samot nagdili ni siya mga Seventh-day Adventist Church. Gipapas niya ang tanang mga utang lakip na ang mga kasabutan. Bahin niini o giwagtang niya dito sa cross. So nganong musunod pamanta anang adlaw ipapahulay na ama na sa Moises law nga giwagtang naman dayon na ni Kristo di ay dito sa cross. No? Muna nga ang stand sa simbahang Katoliko wala may labot anang adlaw ipapahulay nga Sabado nga sa mga Hudyo. Pero natingala ko sa Seventh-day Adventist Church nganong muapil man mo ana nga ba't sige ikaw, wala kay nabasa basing isa nga ang Seventh-day Adventist Church appeal sa adlaw ipapahulay. Di ba? So, nangutana, bito ko si Mohan, naaba kay nabasa, ningumbag ka sa tanang tao. Kaya karun, niambak, nangutana ko si Mohan, ang silingan ba no sa mga Israelita, ang mga Moabita o Amumita, appeal ba sila sa adlaw ipapahulay? Ningumbag ka, dili ko sure, buot pa sa buot, naa kay nahibal-an gawa pa nimo matungkad. Wa lang ka sure, bro, brad. Okay. Jesus pa sure dito. Oh, dili brad. Kay sultihan ta ka brad. Sultihan ta ka. No, hatagan ta ka og kaalam brad nga walay labot ilang silingan samot ang Seventh-day Adventist. Kay kung walay labot ang ilang silingan samot ng mga SDA. Kung mga isumong kaalam kay. Dili, ayo brad. Ako am ni pamahayag. Nihilo man ko ganila. Sumurespeto ka. Atong masahod. Sumurespeto ka brad kay. Ako am tong mahayag ka, nihilong ko. Okay? Okay. Ayaw lang, Pan Brad. Kaya wala mang ka nasayod. Muna ang niinon ko, nga dili ka sure. No? Dili mang ka sure. So, tagaan di kang sitas, Brad, para masayod ka. No? Okay. Nehemias 3:1. Oh, aminaw, Brad, ha? Ni atong adlawa, gibasa nila ang basahon sa balaod ni Moises at ubangan sa katawhan. Nabasahan nila nga giditan ang mga amuminahon o mga taga-Moab sa pagtipon sa katawhan sa Diyos. Kung walay labot ng mga silingan sa Israel, samot na ang mga Seventh-day Adventist Church. No? Samot na. Ganun man. Wala gilabot ng silingan. Nga sila ilahara na magtakita. Di samot na ang Seventh-day Adventist Church na wala pa dihaan ng panahon na. No? So, padayon ko. No? Padayon ko. So, kinsa man ang matuod na pahulay, Brad? Mao na akong ipangutana ang taganina, pero naot na naman kong pangutana, no? So ako na lang kuan, matod pa ni Kristo sa Mateo 11:28, no? Kang Kristo ra gyud ay ang matuod nga pahulay og dili kanang adlaw ipapahulay. Oh. Atong basahon, no? 11:28 sa Mateo. Okay.
iyong gumagaan. Atong basahon. Oh. 11:28 sa Mateo. Duol kamo kanako among tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipasan o pagpapahulayon ko kamo. Salamat. Oh. Mao na siya diha ang mao na siya ang tama nga pahulay. No? Dili nang sa balaod ni kwan sa kakaron nagisulti gini na sa Colossians 2:13 nga gipapas na ang mga sala, agipapas na ang mga balaod. So mao na ang lahat nga dili gyud siya dapat natutundon. As Kristiyano. Kaya naman, wa man tay labot, no? Wa man tay labot, ana. Pero naa ako'y history. Unsay gibuhat sa mga... Two minutes. Unsay gibuhat sa mga early Christians sa first century. Mao niya ang gibuhat, Brad. Ako lang gipicturan, akong referensya, Brad. Kaya baga kining libro, ha, Brad. No? Baga kining libro, ha. Unsay gibuhat sa mga early Christians. Nasipyat ba sila? Unsay lang gibuhat, no? Mao kining gibuhat nila. Even after the destruction of the Jewish state, in 70 AD, and the consequent dispersion of the Jews throughout the provinces, their religious belief and practice were still tolerated. To the Christians, no such liberty was extended, although Roman government seems for time have considered Christianity a mere sect of Judaism. The Christians held that they had been freed from Hebrew law. Oh, kung sa ilang gibuhat, to emphasize the fact celebrated the first day of the week in place of the Jewish Sabbath. So gibuhat naman di ay sa mga Kristiyano katong 70 AD nga pinakaunang Kristiyano, no? After sa destruction sa Jerusalem, nga kanang Jewish kanang Sabbath law nga giwala na ni ipapas na ni Kristo matod pa ni San Pablo, gipulihan na nila og first day of the week, Domingo, to in place the Sabbath day. Gipakita nila sa katawhan nga kaming mga Kristiyano wa na may labot anang adlaw igpapahulay or kanang Hebrew law. Oh. So, anto diha lang ko taman, Brad? Napunta ko ihatag pero adige lang mo magutana man siya karon. Okay? Oh, so kina na bro. Di ako na nang i-wave, okay. Ako nang i-wave si Muha kay para kwan. Okay, so hanto dito na lang ko taman kay ako namang naribat ang ako ang gisulti. Nagipangutana na ko siya as negatibo karong hapuna sa among dialogo. Brad, budawat kong pangutana, bro. Okay, ikaw man, pangutana. Diba sa ako na itong nakuntiwang minute? Oh, sige lang, ako na lang ni-shoutout at itong mga... shout out eh kang brother. Ay, asa man ito? Nawala man. Okay. Shout out de kay Inex Ranya. Okay, sige. Matanas ako. Niingon ka ganina nga walay makapamatuod bisan pa ang mga scholar sa kung sa gid ang ikapitong adlaw. Mm. Kay ang gisulti sa Ginoo una, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, ikapat nga adlaw, ikalimba. So, ang akong pangutana karon, sipyat ba ang Domingo karong adlawa? Okay. Karong panahon na? O sipyat ba ang Sabado nga atong gitamod karon niya? Adlaw? O sipyat ba ang Biyernes o nga mao ay kalima nga adlaw? O ang Huwebes nga mao ay kaupat ang Domingo nga mao unang adlaw? Kasi sipyat ba kana ang pagdumala? Kung tanawon nato niya sa Webster Dictionary, oh. Nagpahibalo gyud niya kay ayon maka nga okay ra mga reply. Pero sabaga lang. Yara isa. Diya sa web sa dictionary, ingon man diya nga seventh day of the week is Saturday. Imo ba nang matutulan nga dili na mao ang tinud ang ingon sa dictionary Webster o dictionary nga mga referensya. Unsa man gyud akong tubagon ato, Brad? Daghan man kay kan puro pangutana. Ingon man ka nga dili gyud nato makunting kung unsa gyud ang ikapitong adlaw. Okay. So murag ni insit ka nga wa ka kabalo kung unsa ang ikapitong adlaw. Okay. Murag mao na imong pero ang dictionary o kalendaryo dinhi yung panimalay. Klaro gyud kay nga sulting ang ikapitong adlaw. Mo. Okay. Akong tubagon? Okay. Ni punting ka sa Genesis sa pagbuhat sa kalibutan. Okay? Karon, ang pangutana imong gi-connect sa Roman calendar. No, sa kalendaryo o sa Webster. Brad, ang tubag, ana, Brad, ang mga Bible scholar, wala ni gamit, ana, nga naman, kay
pag-creation man na, wala pa may Roman calendar anang panahuna, o wala pa po'y Webster anang panahuna. Wala pa'y basing ni witness anang ang tao, basing si Adan o si Eva, wala pa. Ano man kanasagi panganak ay agay buhat si Adan o si Eva? Di, sa sugod ba? Dili. Basing si Adan o si Eva, wala na tayon. Ikapi sila, ikapila silang adlaw. Ano man? O sa may basis nila, nga sila naman duha. Okay? Ikaduha. Ay, ito na ito. Ikatulo. Ano ni siya ang tubag na Brad? Ayaw ibutang ang panahon sa Genesis sa tuwang panahon karon nga nanay kalendaryo. Ano man? Kanang Roman calendars, gibuhat ka na sa simbahang Katoliko na inyong gigamit karon. Okay. Pero, pangutan na, Brad. Imuang, imuang. Atong basahon, aron kay nalibog man yun ay ka kung unsa ikatlong adlaw. Wala mo kung nalibog, Brad. Wala ko ni sulti nga nalibog, Brad. Awa ka kabalo kung unsa ikatlong adlaw. Wala ko ningon, wala ko kabalo, Brad. Wala ko ningon na. Isang gana, iskalar, imong gidamay, wala ko kabalo, ang disyonary, wala ko kabalo, kaya di gina mo ang tinood, pero ang Biblia nagsulti kung unsa ang ikapito, kung unsa ang unang adlaw. Nasayon baka nga, ang Domingo, unang adlaw, ang Biblia nagsulti. Kung karong panahon na, Brad, nasayon. Hindi, nasayon baka, wala ko ningon, nasayon baka nga ang Biblia nagsulti, nga ang unang adlaw mao ang Domingo. Yes, nasayod ko ang unang adlaw mao ang Domingo kung ang atong basihan ang Roman calendars. Amo man ang kalendaryo? Ang Biblia. Katali lang, katali lang sa, katali lang sa. Katali lang nagtupad man ko. Kung, pero kung ang Biblia ay mong basihan, diha sa Genesis, gibutang ba dahil sa mga Bible scholar diha nga Sunday, Monday, Tuesday? Wala man ang gibutang ang morning format, brado, unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, ikaupat ka adlaw. Ay sa Brad, ay sa Brad, kumag, kumag, lima ka adlaw. Dili na siya, Brad, si mana sa Roman calendar nga gigamit na to karun. Ningon na ko ganina, gilansang na takadiha. Walay Webster o wala pa Roman calendar sa pagbuhat sa kalibutan. Wala pagay tao sa unang adlaw, calendar yung pa. Dili ka mutuo sa Biblia. Mutuo, wala ko ningon nga dili ko mutuo. Gipasabot na ko si Muhan Tubag. Nituo ko sa Biblia, ano man? Okay. Ako basahon diri. Ako basahon. Pag pangutan na, Brad. Gani. Pangutan na paguman basa. Okay. Ah, pagwa basa. Paguman. Ako magtud-an nga sa imong argumento, dili nimo dawaton nga unsa ang gisulti sa Biblia kay naa kay conclusion nga imo. Pero ako magtud-an nga gisulti ang Balaan Sultan Catholic nga version. Sige. Kay iangkon mga nga ang Catholic mo. Kuan jud. Pero nag-ingon diri oh. Barely on Sunday morning, the woman went to town carrying the spices they had prepared. Sayo kayo sa pagka-Domingo sa buntag, miadto sa kadugnganan ang babae dala ang pahumot nga ilang giandam. Kung sa English version, very early on Sunday morning, kung sa ubang version, first day of the week. So klaro kay nga una ding adlaw, unang adlaw nga imong giingon nga katong sa creation, yes. Unang adlaw, kung sa English first day of the week. Unang adlaw, first day, ning tugma diri sa 24 sa pag-adto ni Maria sa pateng lawas sa Ginoo. So, mag-i-half day ta sa Domingo. One, unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw. So, tama day ang Genesis 2-3 o Exodo nga ang adlaw nga ikapito, mao ang adlaw. Kaya kung mag-i-half ka sa one, first day, Domingo man, kung atong ipon, mauday mo sangko dito sa ikapitong adlaw nga mao Sabado. Okay, kadali mo na sa demi. Ito sa kong Exodus 20, kaya ako nisang pasamton. Kaya, bingon ako mugor ako, brada. Kadali, brada. Exodus 20, bro. Ato masahon, bro, ha? Kung ano yung si Mong Kuan, bro, no? Kaya mo mag-i-conclusion nga nanay kalendaryo diha sa nanay Domingo, kaya nagbuhat ana simbahan Katoliko man. Salamat. Wala pa ni kalendaryo, dri. Dili, kanang Domingo, Lunes, Martes, Merkulis, bro. Adlaw mo na sa kalendaryo, bro. Ha? Atlaw mo na sa kalendaryo, hindi ka masayo doon. Tanggalan na yung kalendaryo sa bala, hindi mo nagka matuwan. Anong tanggalan man ako, nangamuha mo na. Bani ba? Okay, paminaw, brad ha? Nagtuunin ka sa baka, kung rin yung balay. Brad, paminaw, brad ha? Paminaw, brad ha? Paminaw, ha? Paminaw, ha? Hindi niyo tuuhan yung Biblia sa iyong pati. Tanawa, ha? Tanawa, brad ha? Igo na na, bro. Okay. Inumdumi ang adlaw ang ipapahulay o ilha kini nga balaan. Makatrabaho ka mo sulod sa unom ka adlaw. Apan, ang ikapitong adlaw, mao ang adlaw ang ipapahulay nga gigahin ka na to. Ayaw ka mo pagtrabaho ni anang adlawa, ang inyong anak o mga ulipon o ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw, gibuhat ko ang langit o ang yuta. Wala ni gamit, Deribrad, o
Sabado, at Domingo, Lunes, Martes, Merkules. Ni gamit diri og unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong naman. Nagbase mana siya Brad sa Genesis. Dili mana nagbase sa translation sa New Testament nga nigamit na og kaning early modern translation nato karon. Pero kaning Old Testament Brad, no? Kaning Old Testament Brad. Wala man kuno ayo maghatag og conclusion. Okay, dialogue man eh. Okay? So, wala ang Old Testament Brad, labi na diri sa Exodus, wala mo gamit og modern translation sa New Testament. First day, unang adlaw diha, ang giingon sa ay adlaw gumuhula ang giingon diha sa Sabado. Bus, talunga sa bus. Na maunta ang ikapito, pero kay ang giingon diha unang adlaw, kaduang adlaw, katulong adlaw, kaupat ng adlaw, kalimang adlaw, ikaunong ikapito, wala gingan niya sa Sabado. Kay nga naman, ang pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, wala pa yung mga pinulungan niya iyang tugyanan sa balaod. Buta na, bro. Buta na, buta na. Karon, akong ikuan ni mo nga. Nga Lucas 24 sa lain nga version no now upon the first day of the week nga mao ang Domingo unang adlaw nga imong gibalik-balik karon nga nimo dagan ganito sa Genesis na unang adlaw kung Bisaya ko ni unang adlaw gyapon anong ang imong dawaton ang Genesis raman anong pag-abot sa panahon ni Jesus Christ diri anong dili man nimo dawaton ang iyang pagsulti niya anong tubahan tubahan kana pinauna pa ana gitawag og kining Jewish kalendaryo. Translation na lang sa New Testament lagi brad. Gibangga na na siya sa modern translation sa mga Kristiyano. Kaya ang translator anak mga Kristiyano naman. Pero ang translator anay kaning Hudyo, kaning five books of Moses, mga Hudyo, no, mga Israelita. Pero sa panahon nila nga naa pa sila sa Sinai, wala man sila kalendaryo. Unsa man ilang nilang gigamit? Kung nasayod ka sa history, no? Nga ilang gigamit anak? Apektado sila sa kultura sa Ehipto kay dito sila 400 years maura gyud na lang gamit dili kana Christian calendar sa New Testament. Mao na distinction diha Brad sa translation. Wala ko ningon nga isupak ko ana translation da dili. So kami nag-translate ana sa Bulgata. Nimo supak ko. Be. Okay. So, paro kay nga di gyud nimo tuhan ang new dito ra kasi. Brad, ayo paghatag og conclusion Brad ba. Ayo pag ay sa Brad, ayo pag pahid og lapok nga wa na ko gisulti. Wala man ayo lang pag conclusion. Ayo pag conclusion. Mo conclusion man ka. Wala man amo ako pag hola. Ikaw sige bala ka. Bian na ko ni. Bala ka. Ngayon ka ganin na katong sa tungutan. Pila ka pangutan ng taman niya? Pulo. Ngayon ka dito sa Colossians 2:13. Akong basahin ko sab. Sige, basahin. Kaya niyo magandito sa Colossians 2:13. Kaya ito bang dito sa bahay? Iyong gadari. Kaya ang Diyos nagbuhat. Ang pinipus na niya. Sige. Kaniyan to patay ka mo sa Espiritu tungod sa inyong mga sala. Imo ning insert dito sa adlaw nga ipapahulay nga iwala na kay si Kristo na pagkonklusyon na basa man ka ni basahon kay imo man gigamit ni pero nabawan ba nganong imo ako ning gibasa kay imo ning gibase dito sa panahon ni Jesus Christ nga iwala na kasuguan tanaw na to og nabang kasit nabay kasuguan diri kaniadto patay na kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala tungod kay dili man kamo mga Hudyo busa wala isakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. So karon gipasaylo na ta sa Ginoo sa tanantang sala. Pero nainduman ako ganina sa pag-ampo ni mo Brad, nangayo kag pasaylo sa Ginoo. So kun wala na ang balaod karon, wala ka kabalo kung sa imong kalapasan, kung sa imong sala. So, na-misinterpret ni mo ang pagbasa. Ayaw pag-conclusion lagi, Brad. Pangutan na, Brad. Dayo loko mo ni. Pangutan na, ginaga sa nakasaklusik sa Pris. Na-misinterpret din nato, nga wala di ay, nga ang kasuguan di ay, nagpabilin pa nga naman, mga nagtudlo. Ayaw lagi pag-conclusion, Brad. Pangutan na, Brad. Gani, mo na ito, pangutan na. Pangutan na ito. Gani ba, ako yung giingon ni mo nga, ni ang imong mga ingon ganina, nga apil ni sa balaod ni, ganina, nga imong gibasa nga, apil ni, nga giwala na nagilinsos ang balaod kay disobeying mao to nagpakamatay siya na kabatong nagpaglaon tungod siya pagpakamatay karon akong pamatud-an nga nagpabilin ba dai kay bisan gyud si mo pagampo ganina
ni ampo kang nangay kag pasaylo so nagpasabot na nakalapas di ay ka. Say so brad, ang atong topic ni brad adlaw kay papahulay dili sa. Dili sa akong sala. Imo man ni basa. Kadali lang brad. Ang atong topic brad adlaw kay papahulay dili sa akong kalapasan nga nabuhat. Gani ba? Eh, brad, tagaan ti kag chance usba imong pangutana. Dili, dili mga ganina. Ayaw iabot akong pag-ampo kay ako tong pag-ampo sa Dios para sa tuong atanan. Imo man ni basa. Di basa lagi na ko na pero ang atong topic adlaw ipapahulay. Dili akong sala. Ano gi basa mo? Ako gini gilista, no? Oh, lagi. Padayon, bro. Padayon. Sala na imo na. Kaya nung imo na gibasa. Dili na ko nasala lagi. Ningon lang ko, bro. Ang atong topic, adlong ipapahulay. Dili, about ako sala. Ako na nagigawa niya. Ang saan mo, 47 na yun. Dili, padayon na na, bro. Ningon to ko, bro, nga, usbay mong pangutana. Kanang ayaw ikonekta kung unsa akong mga kalapasan. Kaya adlong ipapahulay man atong topic. Dili man about sa akong mga sala. Personal man ako nasala. Oh. Usbay mong pangutana. Kalapas ka sa balaod, sige, no? Sala, diyo ka. Lagi. Wala kay sala. Wala koy problema anak brad mo. Ang akong problema atong problema atong istoryahan diri brad. Adlaw ang ipapakulay. Oh. Ayaw ako sala. Mo man sunod diri. Mo gali. So si Piat kani ngay mo ning ibasa kanina. Ah, bali brad. Bali imong conclusion. Bali imong conclusion. Nang tima karon, may tumo sa adlaw ipulay. Ang tima nala, ang tima mahitungod sa adlaw ipapakulay. Pero sa dos, pero sa dos sentence si Piat kay ibasa niya. Okay. Ana to ni kay. Sipri ako sa director. Muna nga ako kuan nino, sipre respeto mo ninyo, sipre ako isip coordinator. Ang tema, klaro kayo no nga mahitungod sa adlaw ipapahulay no. Gigamit lang na siguro, gigamit na ang patuod, gigamit na ang patuod sa tema nga ingi pamatud-an busa del pagsubay sa tema no. Pagsubay sa tema, buha ang iyang kuan pinaagi sa karon kay ang balaod nga napulo kasugo ay ang napul ang adlaw ipapahulay nagsukad man sa kasuguan sa Ginoo. Nga mao ang adlaw pahulay dito sa Ten Commandments sa bukid sa Sinai or sa Exodus of Genesis. Mm. Tanaw na ko diri sa New Testament, kani yon man ka nga nawala na ang kasuguan sa Ginoo. Nga mao ang adlaw pahulay. Imo ning biyaan. Biyaan ang klusas. Klusas? Sipet magaling. Ayos na lagi ko pa. Tubagan ko na. Tubagan ko na, man. Kani ko nung magpumunta na. Tubag na pa kanina. Dali man ka sa klusas. Mato na magkaglaing sikta. Alaing-laing verses. Ako sa nito bagun. Ako gani mo. Ayaw ko ini nga nasipya. Time man ko niya no. Wala lang time mo. Dili ba time man bata ko niya mo ugi palta ganina. Dili ako may muta. Ako man yang time man sa kun tubag. Dili man ka time man sa imong premise. Nanguta na mag upo. Dili ako. Nanguta na ka di ka time man. Time man ba siya kung oh, dosa na nanguta na sa koron. Nanguta na. Dili yaan na ba ni mo ni Kulusas 14. Sige, Kulusas 14. Balik ko niya. Kulusas kay ako ginaigo. Sige. Ang Kulusas 13, imo ninggi kuan ganina bahin sa adlaw papahulay nga iwala na kay gipagamatyan or katong mga tawo nga wala ning tuman sa Ginoo. Mm. Nalibog kung anong imo ninggi gamit nga wala man ta diri ang adlaw ni papahulay. Mm. Akong basahon ha. Akong basahon. Kaniadto patay kamo sa Espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudyo busa wala man sakop sa balaod. Bahin karon gibanhaw na kamo sa Dios. Uban ni Kristo, gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Naglibog ko kay wala diri ang adlaw ipapahulay. Imong gibasa ganina, unay to baga karon. Okay, ang tubag, bro. Ano ko kay mangutan ganina? Ang adlaw ipapahulay, bro. Apil na siya sa 613 Moses law nga gihatag sa Dios sa Sinai. Manay giingon diha sa ni San Pablo sa Kolosas 2:13-14 nga giwala na ang balaod sa mga ni Moises. Paminaw ha? Dara bro, oh. God, wipe out the charges that were against us for disobeying the law of Moises. Kana siya generalize niya ba ang 613 Moises law nga wala ni mo nasabtan, nga wa ka kabalo, kiningon pa ka nga, wala man nasulat niya. Moises law, apil na siya sa adlaw ipapahulay. Diya, isa na sa balaod sa adlaw ipapahulay. Isa na sa isa lang balaod kanang adlaw ipapahulay apil na sa 613 Moses law. Mao na siya diha ang wala nimo nasabtan. Mao na giingon gi wipe out. Oh. Time. Ang adlaw ipapahulay ngon ka apil dito sa 613. Time. Na klaro man kay man dito sa Ten Commandments lang. Ano mo mang ibutang dito sa tanaw na ko ha? Ito nga pangutana. Karon iniyon man ka nga giwala or kay 613. Karon unsa may igasulti nato? Dautan ba day ang balaod? Abot tanong ko diri sa balaod kay ikaw may nagkuan ni. Wala may problema related mo na. Oh sige. Dili. Oh. Ingon diri ni San Pablo sa Roma City. Karon unsa may kasulti nato? Daotan ba day ang balaod? Dili. Ga
gani kung dili patungog sa balaod, dili unta ako makaila unsay sala, o dili usap ako makaila unsay kaibog kung wala pa'y balaod, nga nag-ingon, ayaw kaibog. Apan diya sa kasukuan, ang sala nakaigayon sa paghimo sa tangmatang sa kaibog. Dini sa akong katigasing kay patay ang sala kung wala pa'y balaod. Kaniadto buhi, buhi ako sa wala pa'y kasukuan, apan sa diya nanganay kasukuan, itungha ang sala, o namatay ako. So, sa dihang, kadihadeng, ah, ang Biblia nagsulti diyan ni Apostol Pablo nga, sa dihang nintungha ang balaod, namatay ta. So wala man tay kaugmaon nga makabalik sa Ginoo moto, kana ding Colossians 2:13, ipakamatyan ta sa Ginoo aron mahibalik ta niya. Pero diwala ba ang balaod? Ingon si Apostol Pablo, karon unsa may ikasulti nato? Da utambre ang balaod, dili gani. So, ingon man kang giris. Kayo nawala na gyud kay 613. Imo man gihurot og giris, Brad. Nga ang Ginoo ni ingon man nga bisan gani usa ka buhok, wala may iris. Na imo gihurot man. Unsa imo gibasa, Brad? Mateo 5:17. Okay, Mateo 5. Hindi pa dayon, Brad. Ako gyud ning basahon. Oh, basahon, Brad, basahon. Hangtod ni sa 18. Ah, 18 lang. Sa Sige, Brad, basahan. Kurik man dai nga ngadong iyang kremes. Wala mo gina Biblia man. Wala ako muanhi aron sa pagsalikway niini nga imo gisalikway giris. Kun dili aron sa pagtuman hinuon sa hustong kaulugan. Di man ikini samtang dad ini kangan imo sa langit pero bakit ampra. Pangutana Brad kay ta Brad ko pangutana. Ini pangutana ba? Iyo man dai samtang ako nang iwi ko pag mangan ka. Ini pangutana lang lang iyo sa. Bisan ang labing gamay nga kulit ko labing jutay nga bahin sa balaod dili gid mahanaw hangtod. Bahin sa balaod. Busa ang dili magtuman, bisan sa labing gamay, bahin sa kasubuan, tudlo sa uban, sa pagbuhat sa ingon, parehan niyang itudlo ron, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod, magtudlo sa uban, sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Okay. Pangutana. Giris man ka, niya, diri, tumanon man eh, bisan, ulit, dili man yun diay. Okay. Ya karon, sipiat imong pagwan nga. Wala po kina sipiat, Brad. Mone akong tubag, Brad. Girisos na mag-irisol ka ni. Nikotlo kag Mateo, Brad. Namulong si Kristo diha. Nga iyang, niwala siya niya niya aron pagbungkag. Kundili, pagtuman sa hustong pasabot sa balaod ni Moises. Pero ang iyang kaistorya diha, Brad, dili sa balistang isdeen. Hudyo. Kaliwat sa mga Israel. Ikaduha. Unsa man dai giingon diri ni San Pablo sa Episodio 15? Gihimo ang atong basahon sa 14. Kay si Kristo gayud mao ang atong pakigdait, gihimo niya ang mga Hudyo ug mga dili Hudyo nga usa lamang kakatauhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa pagkabingkil nga nagulang kanila. 15. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudyo. Mao na inyong gisunod. Mga Hudyo. Lakip na ang kasuguan. O mga kalagdaan ini aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimong usa ka bag-ong katawhan og ingon nga magkapot og pakigdait mo na ni sulti siya sa Colossians 2:16, Brad. Time. Okay, time na. Niyon ka, Brad. O di walay bili ang balaod. Niyon ka, Brad. Yung mga mong gituman sa mga Hudyo. Dili. Ni Moises, ha? Ay, Brad. Imong gibasa ginagawa. Ay, Brad. Pangutan na, Brad. Ayaw maghatag o conclusion. Ayaw, wala ko na utan na. Plus examination, eh. Pangutan na ako. Ini nga teksto diri kining giingon diri nga sa balaod ni Moises sa mga propeta. Ang imong gibasa gani na Hudyo, wala akong kita itong balaod ni Moises sa mga propeta. Gubiyaan na tra ko. Hudyo imong giingon gipasangil mo sa mga Adventista nga among gitsunod ang balaod sa Hudyo. Pero ang giingnan dai sa Ginoo diri ang mga Hudyo. Pero ang gituman nino ni Biblia ang balaod sa Hudyo dili inon ang nag-ingon. So ako ning biyaan kay wala man nimo nina. Kotobag Hudyo. Ayo lagi pagkonklusyon. Ano ning biyaan? Ay pagkonklusyon. Karon ba natay konklusyon ba 5 minutes. Niingon ka nga sa mga Hudyo lang ang tambag
ni Moises kung sa Ginoo diri sa Ginan. Ang embral sa Hudyo lang, wala labot ang Adventista. Hmm. Wala gyud. Kuha man kay nabasa. Ecclesiastes 12:13. Na kay ko na pasabi. Ikaw lang, kay mangutan na man ka. Ah, sige. 12:13. Tanaw to sa Hudyo lang ba gyud. Hmm. Human ni ining tanan, usa na lang kabutan ang angay kong isulti. Tahura, tahuron gyud daw. Ug kahadloki ang Dios. Tahuron, kahadlokan ang Dios. Ingon si Ecclesiastes ingon si Haring Solomon. Ingon siya, tahura o gadlog yung Diyos kung tumana ang iyang mga sugo. Alang kini sa tanang tao. Kung natay pagtahod sa Ginoo, tumanon na ito ang kasuhan. Kung wag kayo pagtahod, supaka. Ay, Brad, pakutan na, Brad. Ayaw lang, ayaw lang. Ayaw lang. Okay, niyari, ang ako pakutan na. Kung wala kayo pagtahod, supaka lang. Hindi mo lang pakutan na, Brad. Hindi mo lang pakutan na, Brad. Karon, Brad. Sugo mo na. Karon, Brad. Karon, Brad. Mo angkon baka nga, wala kay tahod kung supa ka. Okay, Brad. Okay, Brad. Tatawag pa ko tanong, Brad. Tatawag mo yung tanong. Kung dili ka mo tuman, hindi mo man dili, ako basahin ko sa Brad. Dili ka mo tuman. Ako na basahin. Human ni ining tanan, dumog na ito ang tanan. Ingon yun dili. Usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura. Paro kaya pagtaho dili, kanang sama sa imong amahan. Tahura o kadloki ang Diyos. O tuman na ang iyang mga sugo. Alang kinis ng tao. Kung wala tayong tao, pwede ko na ito. Dili. Oh. Ako wala tayo kuan, hindi na ito tahuro ng Ginoo. Kung hindi na ito tumanon, kikiris naman ka. Okay. So, bangkot baka nga, wala kay tahod kung ngayon kang nairis o nangyong kapatan. Okay, mali ang imo pangunahon na o imong pangutan na. Ano man? Biblia man na, Brad. Kana Ecclesiastes, pwede ngayon kasi Haring David. Ang pangutan na, naabay, related ba ta kang Haring David? Ilabi na ang Haring David. Wala. Okay? Ganong i-appel pa man nimo ang ganong i-appel man nimo ang Kristiyano nga wala pa man nahimugso ang founder gani. Kalayo pa sa time ana sa Kristiyano. Kristiyano ko, Brad. Okay? Kristiyano ko, dili ko Hudyo. Dili pa ko kaliwat sa mga Sabadista nga mga Israelita ug mga Hudyo. Katoliko ko. No, busa wala pa labot diha ang mga tawo nga wa pa matao. Okay. Alangan ba naman kapilon mo ning wala pa matao. Okay, nalabot ko tanan. Kapila. Wala last na mo ni pangutana. Last nga pangutana. Ganin na pag maipit ka dito sa ay sa pagkukusyon lagi, Brad, pangutana. Kukusyon man ka. Oh. Namutana ko ganin na sa Old Testament, New Testament katong sa adlaw pahulay, mudagan ka sa Old karon kay ning basa na ko sa Old. Ayaw lagi pa conclusion, Brad, kaya dili kumutuon. Ngayon, ganyan kumutuon ko na kay Biblia na. Pero gihatag na ko saktong panabot si Muha. Nga ang founder sa Kristyanismo, panahon sa pagsulat sa Ecclesiastes, wala pa si Kristo niya. So wala pa ang Kristiyano nga mawayang lawas. Sige, akong kubasa. Last nga pangutan na. Sige, pa yun. Uman ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Ako, hantun din sa 14 na kapasahan. Gina sa 13 naman to. Para masabtan na to. Usa lang, asitas, Brad? Ecclesiastes 12:13-14. Okay, 13-14. Kung maninin tanan, usan lang kabutang ang angay kung isulti, tahura o kadluki ang Diyos, o tumana ang iyang mga sugo alang kinis sa tanang tao. Pag alang kinis sa tanang tao, wala ni nagsulti nga, ay, wala pa si Kristo ani. Lala naman tayo conclusion niya, parating taasa nga, nagbalibari na. Wala si Kristo, kaya dili pa tanan si Kristo. Dili mo ang isulti dire, ni Andre, nga tumana o kadluki ang Diyos, o tahura siya, kaya mo'y katungdanan sa tanang tao. 14, hukman sa Diyos ang tanang tangbuhat, bisa nang atong gibuhat sa tago maayo man kini daotan ang akong kwan ang mga dili ba Hudyo ang kita ba nga magkristiyano ako pagutana kita ba nga mga dili kristiyano mubuhat ta og daotan o dili kini ang nang Ginoo hukman ang atong mga binuhatan maayo man o daotan adlaw ko pa wala ang kwan mudaga na sa adlaw ko pulay ingon ka related sa ang kasubuan sa adlaw ko pulay pero nagana lang imong kwan wala jud kay adlaw ko pa pulay ta Brad. Dari ko so di pangutana. So, hindi na related. Ang pangutana, kung supakon ni nato ang kasuguan sa Ginoo nga ang katungdanan sa tao, sa tanang katawhan, kay hukman man sa Ginoo ang imong binuhatan, maayo man kini daotan, pag supakon ni mo anoy papahulay, sure jud ko nga ang imong dangatan. Pangutana, Brad, di conclusion naman ka, Brad. Pangutana ba? Ayaw sa pag-conclusion. Ay sa pag-conclusion ba? Ano mo pangutana? Okay. Last na. Last na ang pangutana. Brad, ang ako pangutana, niyon man ang balang kasulatan, kung tumanon, ay kung dilidawan mo siya tahuron,
ang Ginoo mao kanay pagsupak nimo sa balaod. Sipyat ang imong ingon nga wala na ang balaod kay mao may ang pagsupak diha labi nang adlaw pero remember sa Sabat ito kay pitulo gingnan kas Ginoo remember kay makalimot ganita sa atong balay o asa na itong butang itong karta mo naging nangas Ginoo remember the Sabbath ito kay Pitahuli Exodus 20 verse 8 ngano na yun ang Ginoo remember kay mabisita sa mga butang ay sa brad matumaga ko brad ayog tumaga ayog tumaga pagkuta alang kota na tanong mo kota na ako o okay mag brad kadali brad at doon ako ang Exodus 21 brad kay nagamit may sa Exodus naging nang man siya brad nga remember naging nang loko sa Diyos okay Exodus 20, Kapitulo 1, ang Diyos, so, Bisolte. Wait lang, tubag na kuni. Samuang 28, versikulo 8. Ang Diyos, Bisolte, og maokini ang iyang gingon. Ako ang Ginoong Diyos, ang nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin ka mo na ulipon. Wala ko na ulipon sa Ehipto, busa, mali ang imong Bisolte, kagiingnan ko. Wala ko ingni sa Diyos, anang hinumdumi ang imong adlaw ipapahulay. Kaya ang reason, ay sabag, akong tubag ni. Kaya wala ko maulipon sa Ehipto. O dili ko ilalom sa balaod ni Moises. No? Dili ko balaod sa ilalom ni Moises. Busa, mali ang imuhang, ang imuhang pangutaan na, Brad. Ibasa, ang sa tumo yan ni Brad, mo na natin, 20, versikulo 8. Hinumdumi, mo ka niyo? Inyong Diyos, nagkuha ka ninyo, gikan sa Ehipto, wagay ko kabot o Amerika, Ehipto pa. Mano na siya, dyan ako taman, Brad. Sa versikulo 2. Ay, ayaw pagsimba o Diyos, gawas ka na ko. Ano, naba ko gisimba lang Diyos? Ang gisimba na ko lang Diyos, ang amahan pinagi ni Kristo. Wala din. Ayaw pag-conclusion, Brad. O na nga. Okay. So, dagang salamat, Brad. Ayaw, kaya diba itong dialogo, Brad? So, buo conclusion ta, muhatag ta conclusion. Kaya sige lang sa conclusion. Ya, isa may muna conclusion. O, ikaw na. Ako, ikaw na mo conclusion? Ako'y muna. Okay, so daghang salamat. Conclusion 15. Ay, bilis lang. Ay, bilis lang. Daghang salamat. Ay, Brad, nakay pangutan na, Brad? Okay. Daghang salamat, Bro Rodel. So, mauna niya ang conclusion, no? Mauna niya ang conclusion. Ang simbahang katoliko, wala na nagtamod sa adlaw ipapahulay, pinaagi sa balaod sa mga Hudyo. Yan naman. Kaya ka na siya exclusive lang na sa mga Israelita o yung sa kaliwatan. Kaya nailalom sila sa balaod ni Moises, kaya nailalom sila sa pagkasulugoon or slave in 400 years sa panahon sa mga Ehiptohanon dito sa Ehipto. Muna sila, regalo man na sa Diyos. So ilang gihatag ka na sa Diyos ilaha. Na kinahanglan pag yun, nga mupahulay sila. No, kaya kung dili sila mupahulay, kinahanglan pat yun. No, nya mga 70 Adventist, kitsa may namatay sa inyo. Nga na may ubang Sabadista nga nitrabaho gyud og Sabado. Piki na mga call center ya. Ug uban pang mga og mga nasa ubang ahensya da nga mo trabaho og Sabado. Ay sa bro. Conclusion man ni bro. No. So, mo na bro, nga wala tay labot ana. Ang simbahan Katoliko, ang mga Kristiyano, no, ang mga Kristiyano, ni pahulay mi, no. Ni pahulay mi og Domingo kay ngano man na ilalom man ang katauhan sa sala og pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo diha kami na liberate wala kami gikuha ni Kristo sa Ehipto kundi sa kasalanan gipasaylo niya ang among mga sala pinaagi sa pagkamatay og pagkabanhaw ni Kristo no mao kana ang hinungdan nganong ang mga Katoliko mo ila sa adlaw sa Dios dili adlaw ipapahulay adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo nga mao ang Dios og diha kami mupahulay pero dili ingon nga pahulay sama sa inyuha sama sa mga Israelita nga naa pinaagi sa balaod kun dili pinaagi sa kaluoy og sa grasya sa Dios no so mao lang na salamat sa ato ang paghugoy-hugoy karon no salamat sa inyo so salamat sa sportsmanship no okay pero sa ato na tang doktrina at least kani nagkaliwanagan ta ba no so andam gyapon ko muatubang sa inyo sa laing panahon nga naatay hugoy-hugoy okay pila ka minutes bro 2 minutes ah, 2 minutes so sa tanang mga naa diha karon sa tong live daghang salamat sa inyo suporta og paki-share paki-like ko din ninyo so hanto diha na lang ko taman dalay gud ang Dios pro Deo at Ecclesia amen ah, okay, para pod no sige bro sa ko ka Adventista
sa mga Adventista nga nagpamatuod sa adlaw kapulay nga antod karong panahon na ana pa kay bisan wala ako na wala na ako nasayran nga ang mga moabay sa kaniadtong panahon ang mga isupak dito sa mga balaod sa Ginoo ug katong mga tawo nga wala nga ang mga silingan nga lugar dito nga bisan sa mga sa Israel nga lugar kung wala sila nagtuman pero karon nga panahon ang among gitan-aw dili na katong mga Hudyo ug katong mga panahon dito kundi si Ginoong Hesus na nga sa adlaw nga ipapahulay na kinaiyahan jud niya nga musulod sa adlaw ipapahulay aron sa pagbasa sa balaang kasulatan ug sa paghinumdom sa kasuguan diha sa Lucas 14 ay 4:16 ug sa Luke 14:15 nga kung nahigugma kita kay Ginoong Hesus tumana keep my one 14:15 kung nahigugma kamo kanako tumana ninyo akong mga sugo. So klaro kay nga ang kasuguan naa gyud hangtod sa kanon nga panahon ug sa una na ulipon sila sa Ehipto gikuha sila sa Ginoon sa kamot niya karon kay nagsige lang sila trabaho wa sila pahulay sila nagtrabaho ug luoy kay ilang kahimtang niadto sa Ehipto mo to gikuha na sino aron makaalagad sama usab na to karon nga naulipon gihapon sa trabaho nga bisan asa sa mga lugar bisitan sa tanang trabaho nga atong ipangbuhat mo na nga ang ingon jud diha sa Ginoo wala jud lahi sa kasuguan nga gisulti ninyo ng Ginoo ayaw pagpatay ayaw pangawat ayaw pagwan pero ang fourth commandment niya jud remember kay di aron ma-remember na nato ang pagkaulipon sa mga Ehipto kaniadto nga sila wala pangalagad sa Ginoo nga sama pud nato karon nga kun dili ta maka-remember sa adlaw nga giregalo sa Ginoo ngadto sa mga Hudyo nga iyang gikuha sa mga panon di usab kita ulipon sa trabaho nga ato kun dili lang sa trabaho kun dili nakalapas pa gyud ta sa Ginoo nga ato ingon sa Ecclesiastes 12:13-14 tanang mga butang nadungog na nato pahura kahadlok ti ang Dios kay mao kini ang katungdanan sa tanang tao kung natay pagtawad sa itong ginikanan ato silang tumanon kung natay pagtawad sa itong espiritual nga mao ang Dios ato siyang tahoron kay kini atong katungdanan ingon dia si si Haring Salomon kay pila ka minuto ar 2 minutos karon ang pagsalamat sa kuni Brad ang sagot yung pangalan mo Brad Roland Parks Roland Parks nga kanin nakashare o sports lang ni kung na may mga kurag kusog tiyo usahay sayo lang lang usahay kung na mga miscommunication sa mga kusog na ko nasipyat sayo lang ay usahay salamat mo dito pero ang Ginoo may gugmaon iyat ang ipakamatyan dito sa cross aron ang atong mga sala iyang mapapas dili na ta magpabilin sa pagkasala kung dili sundo na to si Jesus nasama kaniya to ni Anisha dili sa kalibutan nga wala nagpakasala mao kini ang atong katungdanan nga sundo na to si Jesus kay siya ang tinuod niya kapahulayan nga sama niya ni pahulay sa adlaw nga ipapahulay Lucas 4:16 kinaiyahan jud niya kung tinuod ka nga Kristohanon sunda si Jesus makita nimo ang tinuod niya panalangin nga diya sa Mateo 11:28 nga duol kamo kanako kay papahulayon ko kamo ug pagtuon kamo dili lang yung pahulay pagtuon kamo kanako ug kay gaan ang akong mga yugo nga isangon kaninyo mabatnan gyud nimo ang tinuod niya pahulay kung si Ginoo ang imong kauban kanunay ang Dios magpanalangin. Okay, daghang salamat bro. Okay, so God, salamat kayo. Juan, basi kira sa nabra kira tibati. Tibati nang dito kay Juan naman to. Oh, dili lang gihapon niya. Ang video pero naay kanang road tabor ko si mga moderator ba kay basi. Hindi, okay ra ko bro, okay problema. Kapoy din ra kamo mo mangitag moderator kay basi ko ano na pagkaila. Sino eh? Ang road di gisan pisto. Oh, kana kay pisto to. Yes, problema bro. No way problema. Eh para makapahayag yung bayo sa gusto may payag ba. Sa to pa debate, buhat nang Juan. Asa atawa tabi tawag debate. Adri ra mo bravo dire kay play atop bulan og sidili. Kanan ni debate. Oh. Kung kanang tukang sana kamo panar yo. Oh. Dili ay tay. So, kung kanaw ni kamo sana, kamo sana ra ka technique dia. Mm. Bagon niya. Ala niya kung may niya sa tay. Dili mo kamo sana. Kung kanaw ko yung mga sana siya, bagon dili mo. Bakit kay kamo sana? Ana ba? Para perfect ang niya. Kuhan kayo, kung sige mong gawin, ang iyong topic,
dapat na rerolls dito. Oh. Si ang okay, mas gwapo sa sunod. Ang dito to. Kagimo na pangutana. Kung taas yan, natawad ka sa tiba. Sondo ba ni mong rehangkuhan na katubuhan na ang inyong topic ipapahulay ko. Dapat, kuhan yan. Ang gil. Wala kay moderator niya. Hindi mong gud mo masanta kaya moderator mo tingtugan. Moderator, ilahi na ang iya. Oh, ang moderator may mo kwarto up. Ops, pagkaman, huwag na. Babay ta. Babay! Sunod na, nagkami po kung tara. Sunod na. Pinin mo na. Paper na po. Paper. Oh. Pasunod na, sunod na. Kaya na, pwede mo kita mga tana. Oh, pwede. Sunod na. Okay. So, dili mo sila mga tana. So, hatod rin na lang tataman. Kaya ko, buka na miskin isa lang. Ah, wala. Sunod na gani. Pagandaman na. Wala mo sana. Sige, bro. Unsa may pundasyon sa tinuod nga kamaturan? Unsa man imong gusto nga madunggan? Opinyon o kwan? Dili pangutana ra mo nako. Okay. Ang pundasyon sa tinuod nga kamaturan, no? Second Thessalonians 3:15. Ang simbahan mao ang haligi ug suhay sa kamaturan. So, ang simbahan mo haligi. Mm. Ang kamaturan. Mm. So, condition sa kamaturan. Dili si Kristo ang tinuod nga. Dili, wala man dai ayo pag conclusion. Ano man, ang nakaingon man ko ana. Dili, dili man to kwan. Dili lang ako ba. Ako lang to siyang makaingon siya gusto mi. Dili nga magag dili. Conclusion na. Okay, ano man? Ang kamaturan, so daghan ang simbahan. Dili. Oh, ang simbahan lang pod brad. Ang tubag dako na. Ang simbahan lang pod brad. Na aduna na yung ipangidaron nga 1989 years. Kamo ba na? Kami ba na? Oh. Mana siya? Mana siya, Dear Brad? Kaya naman, Kulosas 1:18-19, no? Nga si Kristo ang ulo sa iyang simbahan o ang lawas ang iyang iglesia. Sabot ka sabot, ang ulo si Kristo, ang iyang lawas si Kristo lang gyapon na. Oo, ang iyang iglesia. Oh. Mana siya, Brad? Nga ang simbahan, Brad. Ano na iragas mong sulti? Nga dili day pundasyon ang kuhan, kundi si Kristo day ang... Kaya wala lagi, ayaw lagi pag-conclusion lagi, Brad. Kaya nangahaligin. Subad mo ko. Ni, mga itong masahong ba? Naaman sa Biblia. Alangan mo yung tasipat ang Biblia. Kasi yun sa... Ha? Kaya atong kubaron para... Santo ito pag-ubad. Alangan mo naman ito, masipat. Ang imang mag-ubad, na-contradict ba? Dapat ang imang pag-ubad. Ayaw lagi pag... Ayaw pag-conclusion, Brad. No? Ayaw pag-conclusion kay... Mag-conclusion ka, may mong kagda na-contradict. Contradict, Bill? Contradict, mga. Dili na po na mo. Ngayon ka nga haligin niya, ang edad sa Elisa, sa itong pag... Niyon ang ginoo si Jesus karon ang adlaw sa kalwasan niya imo naabot ka sa idan. So why idan ang kalwasan brats? Ang tinuod niya kung dasyon sa kamaturan. Ang dili po na mga brats. Oo. Hindi lagi yun. Kaya ingon si Jesus karon ang adlaw sa kalwasan niya anong imo mga basihan sa idan? Kamusta na? Karong panahon ng laan dito? Naabot na po ka sa panahon niya. Ingon ganis ni Jesus na karon ang adlaw sa kalwasan. Okay, karon lang ka nagbasa. So karon lang ka nagkakuan. Karon ang adlaw sa kalwasan niya. Ngayon ka idan sa simbahan. So kung idan ang basihan, walay kalwasan ng Katolik kay magudyo mas pila ang pinakauna yun niya. Ayun na lang pag-conclusion, Brad, nga walay kalwasan ng Katolik. Ngayon, magud ka nga sa edad. Walay kalwasan kay ang magudyo mo ang pinakauna ang mga kuhan ng Ginisos kung tukuro doon ang Iglesia niya sa ibabaw sa bato. Kung gito'y pinaka ibabaw edad. Dali lang, Brad, ha? Hindi mo na makitaan kay wala na. Wala tayong magsulti. Dili na niya makita. Hindi wala tayong magsulti. Kadali lang, Brad. Ngayon, inong kagkaroon ng Andiyos sa kaluwasan. Kung dawato niya si Kristo sa kalawa, kay si Kristo sa pundasyon sa kamaturan. Sure, dito. Agit sa kliyan. Wala na. Ayan, tinuod nga po na si Kristo. Oo. Ano ba sa kanila? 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 Ano
nindot lang ko, Brad, ha, sa sitas ko, Brad. Nindot siya diha, Brad, nga ang simbahan, ang suhay o pundasyon sa kamatuoran. Sa unang Timoteo. Unang Timoteo 3:15. Walay makalimod sa usa ka nato nga tinago sa atong relihiyon. Nagpakita siya ingon tao o namatud-an sa matarong pinagi sa Espiritu. O nakita siya nga ang anghel. Kaysa blada. Kaysa blada. Dala, Brad. Dala, Brad. Mali akong gibasa, Brad. Apan, kung malangan ako, kinahanglan silutan maoy maa. Apan, kung malangan ako, kining sulata, maoy magtudlo kanimo kung unsao nato pag kinabuhi sa balay sa Dios. Kanang balaya, mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi o ang sukaran sa kamatuuran. Muna siya, Brad, ang tubag sa imong pangutana, Brad. Oh. Ano dai bat nabay simbolikal dere kisulti kung akong tanaw. Nangita ka man kaglusot. Nangita ka man kaglusot. Oh. Matan ako bautan ang bigka nanay. Ang imong kwandol mo man na ang templo sa Dios imong singkasing. Nalya ang akaligi. Mingong kag templo sa Dios, Brad. Duha na kabuok. Duha kabuok ang pasabot. Ana. Templo sa tuang pagkatao, ug nabutay templo sa tuang simbahan. Kay mingon man tag templo man. Ang kanang panani panagtapok sa mga Kristohan, ng templo po na siya. No, ayaw partisipa nga building lang na or imuha lang sarili. Kay kita man gud puyanan man kita sa si Espiritu Santo. No, pero ang simbahan po nato na po na Espiritu Santo. Oh. Imo lang giamgon niya, inyo ang simbahan. Aw, kumbasihan nato ang history. No? Basihan nato ang history, Brad, sa Mateo 16:18. So, og ang mga komentary sa 2 Daniel 2:44. Ang tukuron diha nga gingharian, Brad, dili ang Seventh-day Adventist Church. Ngano man? Kaya ang Seventh-day Adventist Church, Brad, 1860 lang na himugso. Dili pag yun na original. Gikan pag yun na siya sa pundasyon ni William Miller. Oh, nga dito nabilong ang inyong mga founder og ni Bulag after sa great disappointment nga niingon si William Miller na mubalik si Kristo panahon sa 1843 to 1844. Muna, ni si Act ang pundok ni Ellen G. White. Pinakabuok numero? 50,000 kabuok member sa Millerites ni Bulag. Muna nga, dili po na kamo. Ikaw, Brad, pangutana ni Brad. Pangutana, tubagun. Ano sa inyong dito na Katolik? Katolik ko po, Brad. Hindi pangutana. Sige, Brad. Mutuo mo kang niyo ba? Dilik a. Kung mingon tag mutuo tag Jehovah. Erroneous translation na, Brad, sa mga pundok ni saksi ni Jehovah. Erroneous translation. Ano man? Dali lang. Ako lang explain. Ano erroneous man? Walay mo support ana nga mga biblical scholar or mga Jewish scholar before sa mga sa protestante nga pangalang Jehovah ang ngalan sa Dios. Pero tungod kay nanay mga saksi ni Jehovah ni gamit ana og nga sila sarili nilang mga Biblia, maunang nikatag ang ngalang Jehovah. Pero, ang stand sa simbahan, wala ginadawatan ng Jehovah ng ngalang. Girespeto lang na. Siguro na akong pangutana. Okay. Kung din ka mo dawat sa Jehovah, pero mo to, o ka sa Diyos Amahan. Yes! Kanya, ang Diyos Amahan, sukat sa tinugdan sa iyang paglalang sa kalibutan, at kung mabasa, na ulam ka adlaw, nagbuhat siya. Correct. Naglalang. O sa ikapito, may pahulay siya. Correct. Tumala sa Genesis 2:3. Kanya, sa 10 commandments, sa 4 na sugo, naging mo si ang Diyos ang Mahal, numdumi at lang ipapahulay. Correct. Ulam ka at lang magbuhat ka, o sa ikapito, may pahulay ka. Correct. Ang akong pangutana na gato, mutuo ba mo sa Ten Commandments? Ay, kung pangutanan ni mo, Brad, mutuo lang. Yes, mutuo. Kaya nga naman, ang Ten Commandments dili pinaagi sa balaod ni Moises, ang among gituuhan. Kaya naman, kaya ng Ten Commandments, wala pa lang na buhata ang Ten Commandments, adunanay Diyos, adunanay pagtahod sa mga ginikanan, basin wala na gisugo. Basin kita dili, mga dilik at dilik, kristyano o dilik. Ang Muslim may mong pangutanon, mutuo sila sa Diyos. Mutahod sila silang ginikanan. Naapod sila adlaw ipapahulay. Dili lang Sabado, dili pa Domingo, Biyernes. No? So, ang tawag, anak, Brad, universal law or moral law.
mao na ang gituhuan namo moralo dili pinasikat sa balaod kay matod palagi sa ni propeta ani ni apostol Pablo lagi nga giwala na lagi nang kuan giwala na nang balaod ni Moises sa mga Kristohanon wala na ilabot para namong 70 Adventist. Okay, dili nga balaod ni Moises. Oh. Kaya ang naghatag ana kang Moises kani adto dito sa bukid sa Sinai ang Dios mismo. Okay. Sinulat pa yun sa iyang tudlo. Okay. Pangutana. Pila ka buok ang imong nahibal-an nga gihatag ka balaod ni Moises? Nagihatag sa Dios. Gikan sa Dios ka Moises. Ang Ten Commandments. Okay, Ten Commandments lang. Kabalo ba ka tayo nga adunay sa mga pagkaon? Okay. Kabalo ba ka tayo nga adunay 613 Moises law nga kanang balaura na sila Moises ang nagbuhat. Ang kadali lang, Brad. Kadali lang, Brad. Ako lang po isang gitubag, Brad. Pangutanan niya, katong balaod sa Diyos, dili sa kanang Moises. Di, kanang balaod sa Diyos, Brad. Kanang Moises, kanang balaod, kanang 613 Moises law, balaod mo na sa Diyos, Brad. Dili mo na pwede mabalaod kung dili na uyunan sa Diyos sa panahon ni Moises. Wala nagbuot-buot si Moises sana, Brad. Ang Ten Commandments lang ang pinakasikat ka balaod. No, kay universal law man na, Brad. Moral law ang yun siya. Universal law or moral law. Pero pag sa panahon sa mga Israelita, Brad, dili na siya matawag ng moral law. Kundi na ceremonial law na siya. Oh. Ang ceremonial law, maukad itong paghalad-halad. Kung nakasala ang tao, maghalad, mo na yung ceremonial law. Apila gina siya. Way labot ang Ten Commandments sa ceremonial law. Apila gina siya, Brad, sa balaod sa Dios kanang 613. Moises, no. Dili na pwede aprubahan sa Dios, bra. Dili na pwede buhaton ni Moises kung wala siya tagaeg otoridad na kinagikan sa Dios. O, nasayog to, brad. Oh. Daghan kayong mga... Akong pangutana, brad. Ah, sige. Puli-puli ang tatanong kayo para... Sir, Rod. O, lagi kay Sir man yun. Sige, para yun. Sige. Sharing lang ni, no hard feeling. Uy, wala ko na piso. Okay, nag-ibig ko tayo. Sige. Kining, kay matod ni mo, matuong man mo, na Diyos Amahan, na Diyos mismo, ang akong mahuta na, nagatuman ba mo sa ika-upat na sugo, sa okay, tayo. Maminaw tayo, ha? Basahon ako ang Exodus 20, dahil gibasan ako ni sa kanila. Kanang Ten Commandments tayo, kitsa gisultihan na ang napulo ka sugo. Ang Diyos misulti sa mga ang Diyos misulti ug maog kini ang iyang giingon, ako ang Ginoo ang inyong Diyos nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo na ulipon. Buot pasabot ang iyang gisultihan tay ang mga Israelita, dili ang mga Kristiyano, dili ang mga pagano, samot na dili ang mga 70 Adventist. Busa walay labot ang dili Hudyo or dili Israelita sa balaod ni Moises. Apil na kanila lang tay. Apil na lang kuang ang Ten Commandments diha sa ilang balaod. Salmo 147:19-20, wala na niya gihatag ka ng balaura sa ubang nasod. Samot ng Amerika o Pilipinas. Okay, padayon. Dugang ni, matod ni mo, katong nga balaod, alam na sa mga wailabot ang lain ng mga nasod. Anong mayingon man sa Ecclesiastes 12:13, sa English version, King James, siya, let us hear the conclusion of all matter. Fear God and keep His commandment, for this is the whole duty of man. Correct. Tibuok katungdanan sa tao. Correct. Man mag-ingon na katungdanan na sa mga Israelanon. Correct. Ang tao ta, tangay tanga mo tuman. Okay, correct. Walang pero tay, ano yung tubag tayo? Nehemias 3:1-3. Ang mga silingan sa mga tao nga giingon nimo kung mga tao ta, ang mga silingan sa mga Israelita, wala gani, gipaapil sa assembly kaya wala sila labot sa pagtuman sa balaod ni Moises. O, gipahawa gani sila, nga karon mingon ka, nga kamo, kasi tayo, nagtubag ko tayo. Lagi, mo gani ng balaura gani, gibasa sa mga katawahan sa Israel. Wala gilabot ang mga Moabita o Gamumitahon. Kamu pa mga 70 Adventist nga nag-original mo sa Amerika. Kami pa mga Katolika nga original mo sa Jerusalem o sa ngadto sa Roma hanto sa tibuok kalibutan. Wala ka ninyo milabot. Brad, pangunta na, Brad. Kasi sundan, mabait o sa Kristo? Wala. Lahip na yung pangunta na, Brad. Dugang pangunta na, Brad. Related question mo na, Brad.
Mo na siya, mo na siya, mo na siya tay. Kana Ecclesiastes nga imong giingon tay. Wala pa may Kristiyano diha tay. Dili din mo yun na tay nga si Kristo nga kamatawa na wa pa niyan ni. So, kundi ka mo na wa sana. Oh. Nga tawo sana. Okay. Mo tawo ka ni Kristo. Ay syempre tay. Yeah. Founder na sa Katoliko tay. Sa Matthew 19, usa ka higayon ana, usa ka matang-on nga dato. Mm. Ni Dolo kang ginuiso. Mm. Mutana siya. Higala. Sa amin yang buhaton. Mm. Aron nakabaton siya kinabuhi ka. Mm. Tus kag gwapo na tay. Unya, iyon si Ginoo kaniya. Mm. Kung nangita kag maayo, usa ra maayo. Mm. Mao ang Dios. Mm. Apan kung gusto ka masulod sa ginharian, tunga lang sugo. Mm. Ya ingon tong basa ang hay man. Mm. Wala yung nagdiktar si Ginoo kita sa atin kumal. Wala gyud pila kanlaw ipabuhay tay. Wala lang. Pero, wala gyud pila tay. Pero si Jesus mismo, atong basahon sa Lucas 4:16. Oh. Ang iyang batasan. Nandan, mm. Nandan ha. Hmm. Dili pa nagsayo na. Hmm. Dato pa pag ilong na nandan, mo mm. kanunay ginabuhat. Ayog hunong sa 16 tay, basahang 28. Di ba ang mga Sabadista diha gusto mo patay kang Kristo? Wa man to sila. Di sortean ta. Sortean ta kasi. Atong basahon tay, kadali tay ha. Kadali lang. Kadali tay, basahon sa nato tay para dili ka mawala tay. Di man ko mawala. Wala tay, 4:16 ra magkataman tay. No? 4:16 ra magkataman tay. Atong basahon tay Lucas 4:28 tay. Okay. Pagkadungog ni ini nang suko pag-ayo ang tanan dito sa sinaguga, nanindog sila og ilang giguyod si Kristo ngadto sa gawas sa lungsod og gidalang ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpangutana. Katoliko to sa Dominguista to sa Badista. Ato lang po, isa lang. Isa lang po tanan na gugan. Kaya ito ba? Isa lang ako. Sige. Marcos 2:27. Correct. Ang adlong ipagpahulay, ibuhat alam sa tao. Mm. Ay, mali na siya nga po, Brad. Adili, mga talaga ko siya. Mali, ato siya lang. Adili, mali. Ayaw po na, Brad. Brad, ayaw siya ka, Brad. Magtubag ko, Brad. Ito, ang kong pumutahan. Ayaw, tubag. Ayaw, lingkod, ka. Brad. Kaya na, hindi katawa makadriso. Oh, sige, sige. Ayaw, mga isa ka pangutan na ito. Bagong ko nagkaisa. Ayaw putla, Brad. Correct. Pero ayaw putla nga wala gibuhat ang adlaw ng ipapahulay. Ah, wala gibuhat ang tao para sa adlaw ng ipapahulay. Di man ka mo dawat, Brad. Ginawat, ginapay mong pangutana, Brad. Kadali lang. Giputol lang. Mutana lang mo si Giputol, mali mo, Brad. Mali mo, gihuman. Atong basahon, Brad. Atong basahon, Brad. Kaya para Marcos 2:26. Utsam na itawag na putol. Huwag mo gihuman. Wala ginibuhat. Ginagunagin ang tao. Paminaw, Brad. Paminaw, Brad. Paminaw, Brad. Kaya paminaw, man Brad. Oh. Unya, miingon si Jesus, ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tanang tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlaw ipapahulay. Buot pasabot, Brad, ang adlaw ipapahulay, dili ka na siya kanang absolut. Dili ka na absolut, mura na nagsinina ba? Nga ang sinina gibuhat alang sa tao, pero wala buhata ang tao para sa sinina. Mura na value, Brad, sa adlaw ipapahulay. Oh. Wala gibuhat, pero imong giputol. Giputol man nimo. Atong pangutanon ko nimo sa tanaw nimo, Brad, unsa man imong pangutanaw sa tuwa? Oh. Oh, pero nganong ang mga Nehemia, ang mga Moabita o Moabitahon, wala man sila lagi gapit. Wala lagi na, Brad, wala gina. Sunod juga. Kay tao na. Abmingon ka kung ano, ay kay labot. Ay, kanay mo, Brad, philosophical na siya, Brad. Kung gusto kang tubagon, si kang pinulusupo, Brad. Ayaw na lang ko hagitan ang pinulusupo, Brad. Sige, Brad. Tao, mga. Anong dako ka kayo magsupa? Sa pagbantay sa adlaw ng ikapito ng mong Sabado, na mo ito baka mo ka okay. Sa Diyos ang lahat. Brad, okay, mali ang pangutan na, Brad. Tumala sa Deuteronomio, Brad. Mm. Ang mao, mm. Na sugo, mm. Sugo na may katapusan. Mm. Pag-iwan na may katapusan, matapos di ay. Pasabton di ka sa Deuteronomio, tatay. Para makabasa ka. Ah, makasabot ka sa... Wala ka kasabot o si Deuteronomio, tatay. Wala kang kasabot tay. Atong basahon tay ha. Tay atong basahon tay. O niya ang basahon. Di kamit kag libro ang Deuteronomio. Pasabton di kaon sa definisyon na natay. Ang basahon nga Deuteronomio gihan ay ingon nga nagsunod-sunod nga mga pakipulong gihimo ni Moises kato sa katauhan sa Israel. Wala ilabot ang Kristohanon. Paminaw ha? Wala mong gilabot ganun. Nabay na sulat ni Kristohanon. Wala. Israel. Okay? Kaya wala pa man din ang tao sa Kristo. So wala pa Kristiyano. Ang imong gingon, Brad, supak, wala man imong supak, Brad. Gidawat na mo ng adlaw ipapahulay nga pahulay na sa mga Hudyo. Wala mo ang gidawat na mo, mo na mong gidawat.
Nya walay labot ang Seventh-day Adventist ana wala kay to kabawa kay ko nabasa kada basing isa nga kadaghan nya sitas gikuan. Wala. Oh, ay sa mutubang to kog tuwas bread. Okay? Ningon man ka brad nga ningon man ka nga kanang tumanon. Ningon tag tumanon brad. Na magud ni konteksto dre dapat mubasa ta sa konteksto ba nga kinsa ang giingnan? Asa dapat ang giingnan? Ug unsay kultura sa giingnan ana? Apil ba mo ana? Wala man mo ilabot. Buot pagkasabot brad, nag-apil-apil lang mo sa balaod nyo, wala mo ilabot. Okay, ikaduha. Kadala lang. Kadala lang brad. Ikaduha brad. Kani brad. No. So nag-apil-apil lang mo ana. Pero kung basahon na to ang Biblia brad, wala gati mabasa diha nga ihatag ang balaod ni Moises nga dili na kita balaod ni Moises sa Dios na ang balaod sa Dios nga gihatag kang Moises sa Sinai para sa tibuok tawo kay dingon niya sa Salmo 47:20 wala lang niya gihatag kanang balaod nga gikan sa Sinai gikan sa Dios nga gihatag sa Moises sa Sinai para sa tibuok katawhan pagunta ka dad nagingon sa Ezekiel 20:20 sa English version King James Version, English Version, naginom dito nga, and hallow my Sabbath to be assigned between you and me, that ye may know that I am the Lord, your God. Ang pagbantay sa adlaw ito pahulay, o kala ang timaan sa tao na siya alagad sa Diyos, kapag hindi kamutuman, walay timailan sa Diyos, diya kanimo nga ikaw katawan niyo. Okay, mo'ni ang basa, brad. Mo'ni ang kan, brad. Mo'ni ang tubag na kuan na, brad. Kinigamit man ka, brad, o kuan. Nigamit man ka, o gunsa. So, tubagon di ka, brad, nga ang adlong ikwapahulay, brad, wala ganahi ang Diyos, anak, brad. Ano wala, brad? Ah, paminaw, ha? Sige, kitubagon ka. Isaias 1:13. No? Your sacrifices are worthless and incense is disgusting. I can stand the evil you do on your new moon festivals or on your Sabbath or even times of worship. Wala siya ganahi. Padayon, pamilya sa Sabbath man ang istorya, Andre. I hate your new moon festival. On all other, they are heavy burden. I am tried of carrying it. Oh. Kung nasabtan din mo, brad. Kung nasabtan ako, basahan ko sa Bisaya, brad. Ano lang, basahan ko na to. Bisa sa Bisaya. Bisaya na to, brad, kay para maklaro kita, brad. No? Ayaw ka mo pagdala og sa mga halad nga walay kapuslanan. Wala koy gusto sa insinso, dili na ako makaagwanta sa inyong pagsaulog sa pagkong bulan o sa adlaw igpapahulay. Inyong adlaw igpapahulay. Sama na natin, eh. Anong muli kayo man taning adlaw igpapahulay ron? Wala man kay lain history ang adlong ipapahulay ani. Abi ni mo brad, kaniadto. Kauban sa seremonya lo. Kaniadto na sila gina-celebrate nga. Oh, ayan ta. Tagsaka si banda tagsaka bulan ug tagsaka tuig. Pero ang gisugo lang sa Ginoo ikapitong adlaw. Oh, kapito ni. Bagong bulan ug dili man continue sa bagong bulan tay ug mali tayo ug. Ug ba ug, minung tag ug sa adlong ipapahulay kanang siliman na ba? Katong gibasa ni mo ya. Mga rajah pun to tayo. New moon, bagong bulan, and iwan siya, Sabat. Wak siya may iwan nga may. Di, baski mingon ka. Dahil ang adlaw ipapahulay dito. Tay, kailang mingon ka, your og may. Di ka na siya sa Diyos. Akong adlaw. Mingon diha nga, akong adlaw ipapahulay. Dili lang ta mo, lusot. Tay, dili lang ta mo, ingon nga mo conclusion. Nga ka na siya sa Diyos. Dili na to i-distinguish. Nga ka na siya sa Diyos nga pahulay. Kay sa tinood lang tay, kanun sa aka po yun ang Diyos. Kung ano mo pahulay man siya. O, hindi niya siya magpahulay, hindi niya siya kapuyon. Nag-love siya o panik-ingnan. Ang Diyos nga kapuyon, biyain natin. Kaya di yun na Diyos. Kung manging kapuyon ang Diyos, isa ka doon siya. Bungin siya ang Diyos karoon. Bitaw tayo. Ako tayo hanto, dala 5 lang yung kutaman. Kawat sa... Nalang ko'y... Ributo. Okay, sige bro, sige bro. Kaya namay nga nga, hindi ka magbuha to ributo. Tarungag kuan brad. Atong basahon brad. Kanang kawangis ikaw. Ah, okay. Ya. Babaw sa kuan. Ah. Ah, sa yuta. Ah. Kaya sala. Salangin. Ah. Kanang kuan. Ang Katoliko na ma-serible to man hala siya nga. Diri dapat magkuan dulhan. Okay. Damalay uban lang ibo sa. Naay kanang kuan kanang.
ibabuatan kripto si Maria. Okay, okay. Kano mulut na ng kubal na kinibusa. Okay. Ano ni siya, Brad? Taga-ante ka kanal lafiya. Kano ang sugo nga dili pagbuhat og ribolto? Magbuhat ka ribolto ba? Kadali lang, kadali lang. Tubagunta ka. Mag-ukit ka og kanang imahe. Himuon ni mong Diyos. Kunwari, kaning bike, imahe. Diyos nako nga bike. Ikaw akong manluluwas. Kana. Okay? Minaw ha? Muna siya ipasabot diha sa idolatry. Lahi ang gitawag og icons. Okay. Ang icons, Brad, nakay asawa? Nakay uyab? Picture sa imong uyab, Brad. Buto ka nga kanang pictura imo ng uyab, dili. Oh, icons ang tawag, anak Brad, pero nganong imong halukan kung mingawon ka? Oh, karon nakasala baka diha, Brad, nga larawan man pud na. Dili, dili, dili lang. Nihalok man ka, Brad. Ako lang, Brad. Nakasala baka diha? Dili ka mo nakasala. Okay. Kanang wingon ta sa atong, kanang wingon ta nga sinasamba kita, muana kita sa atong uyab. No? Dama na yung term sa to Pilipino. Sinasamba kita dahil ikaw ay maganda. Karon, kanang sambaha, Brad. Nakasala na ba ka, anak, Brad? Patingon ni mo, anak? Walang. Oh, dili man di ay, Brad. So, ano ni siya, Brad? Atagan di ka, kupat ka definition sa adoration. No, sa worship. Naami gitawag o pag-ampo, gitawag ka naglatria sa Latin. Kanang adoration, mauna siya nga pag-ampo, nga paghalad, ngadto diretso sa Dios. Okay? Kanang mingon tag hyperdulia, kana nga siya nga veneration, kanang pagtahod, gihatag lang na alang sa inahan ni Kristo nga si Maria. Okay? Kanang protodulia, gihatag lang na siya nga titulo sa veneration sa pagtahod kang Saint Joseph sa ama sa foster sa amahan ni Kristo diri sa yuta, ang abana ni Maria. Kanang dulya, Brad, gihatag na sa tanang Santos gikan kang San Pedro hantod sa tanang na Santos sa simbahan. Pero except sa latria, mora na ang among gitawag nga Ginoo. Luwasa kami. Ginoo, pasaylua mo mga sala. Pero pag-abot na diri sa mga uban nga mga Santos, kining hyperdulya, protodulya o dulya. Ang tawag na mo ana diha pag-ampo, Brad, dili na sama sa Dios. Is ampo mo kami. Okay? Nag-gets mo? Kada lang. Kanang igampo ba? Igampo. Ako. Okay. Intercessory prayer. Brad, dawato ni mo, Brad. Naaman kay pastor. Wala ba ka niingon si mong pastor? Nga pastor, iampo ko. Oh, unsam ka? Katoliko man ko. Katoliko ko, pero ako ang... Dili na ka, katoliko. Kanyandang man ka. Pero naman ko... Sa parehan mo, ane, Brad. Dili na katoliko. Sa una karun, ibalik simbahan katoliko. Kadali lang, kadali lang, kadali lang. Kadali lang, kadali lang, Brad. Ako laging gitubag, laging taka. Napa kay pastor? Wala kay pastor? Kung saan mo tayo resiptan mo ron? Ah, so freelancer ka karon. Dingon ba ka sa imong inahan, ma? Iampo ko, ma. Oh, ang tawag, anak, Brad. Ang tawag, anak, Brad, intercessory prayer. Okay? Intercessory prayer na siya, Brad, ang tawag, anak. Oh, maupot mo yung mga Katolik ko, Brad. Pero boss, ang patay lang wala sila. Kung sa ingon patay na sila? Ang katong mga Santo. Patay sila ang ilang lawas nila, pero... Dapat mag-ambo ko tayo. Pamina, Brad, ha? Kita, Brad, mo na ito, Brad, kinili man ta pareha o tinuhuan. So, respetuhan akong tinuhuan, Brad. Okay, tinuhuan mo, respetuhan. Ang among tinuhuan, dili inyong tinuhuan. Para sa inyo, ang katauhan sa Dios, mga patay, inyuhan na. Pero kaming mga Katoliko, samot ng mga santos, busol, magunahuna mo nga patay na ang inyong mga kaliwat na nag-ampo ni Kristo. Ah, mga katauhan ni Kristo, ingana ang inyong pang, dali lang, ingana ang inyong stand, kami dili. Ang tanang Katoliko, hilabi na mga santos, buhi na, ugtuan na dito sa, ugtuan na dito sa, ug nakita ka na ni San Juan. Oh, kinsa man to, mga patay to? Kasi pananawon, Brad. Nga ano ang pananawon ni Kristo, pananawon ni kuan joke lang. Brad, inong kag pananawon, Brad. Ikaw kay nagbasa maka makainong kag pananawon. Pero kung ikaw mismo naa diha sa pananawon ni San Juan sa pinadayag, dili ka makaingon nga pananawon na og nakita ko. Unsa dai buot kasabutan na joke lang daytong pananawon sa Dios. Ayaw paghatag og transcription.
Kasi kung tara ko, tatay mo na yung mga liha, nakantong mga santos, asa na sila karoon? Nasa langit po. Ito sa langit, isipiyata yun. Anong mabasa man sa Biblia, Brad? Na, wapay nakantong sa langit, yung mga sinilo. O si Inok lang, kay nawala siya, kay Gawala siya, kayap dito. Pero kanang mga santos, wala yung mabasa. Ang santos sa langit? Bingong kanang. Anong langit na posisyon na isinagak? Nga nangamatay man ito, ang luwas sa mga santos. Oh, dili man luwas sa ng imong lawas ba? Dili man sila magkaluwas. Dili na gahom nga sama sa inyong ginahuna. Gahom ni gini Kristo nga pagluwas at pagluwas ka namo sa cross. Huwag kayo magkala. So, pasaano na mo itong cross? Ito si Kristo ba? Gusto ba? Tumugat kayo. Kaya mo mati, mo mati, balaan niyo ba naman o? Kahoy man to. Wala nga kabalo, Brad. Nga ka ng cross si Kristo, Brad. Pasaano na ito? Pasaano na ito? Pasaano na ito? Pilosopo naman ka, Brad. Brad! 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 Ayaw ka milosopo, Brad. Ayaw pa pinawan. Ang ako pagkutahan na, Brad, kaya kayong matuob mo nga naigahong, mabasa na sa Bible nga naigahong na. Ano? Atong pamilya. Nga kanang cross yun, Brad, ha? Ipamatuob mo cross yun. Atong kwanon, Brad, ha? Kay, ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo. Dito sa cross, binuang alang ni atong nangalaglag apan, kanatong giluwas, gahong kini sa Diyos. Pero, napungutahan na. Pungutahan ako, luwas na ka. Yes, kay I'm Catholic. Luwas na. Luwas na ko, Brad, kay Katoliko ko basahon na to, Brad. Biblia, Biblia. Nakatanya ka niya, di ka mo to sa kung tubag. Sa'y manala ni mo. Kung sa'yo man yung kaluwasan na yung Brad, Brad, paminaw, Brad. Dapat mo ko'y pumutahan na. Paminaw sa, Brad. Dito, bago na kayo ng kaluwasan ngayon mong nabatnan, baby lasting life na ba to? Kung sa'yo naman ka. Kung sa'yo naman ito, Hanami. Ang sana man ito. Tubagon sa nako, Brad. Tubagon sa nako, Brad. Ha? Ang imong kwan, Brad. Well, tubagon sa nako, Brad. Nangutana ka sa kuha kong luwas na bakot. Tubagon ti kag yes kay Katoliko ko. Sa Katoliko ko, sa pagpagan sa kanilang Jesus Christ sa cross, ang pagmutaan na riya, dato bang everlasting na ba na imong kaluwasan? Dili, dili. Pali akong lawas na nagmabanhaw ko. Malata pa man. Malata pali. Pero muhatag o lawas ang akong ginoog. Gitawag ka na glorified body. Paminaw, basahan ta ka. Ah. 1:51. Ako mao ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi ang mukaon niini nga pan dili gayud mamatay ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Kamo wa mo ni kaog Eucharistia mo patay mo. Pero Brad. Oh, Eucharistia. Brad. Brad, busa, ayaw ninyo itugot na may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilunnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o kasaulugan sa bagong bulan. Ayaw daw lagi, Brad. Pwede na, minom. Ibadlong ka. Ano rin si Kristo? Wala ba siya nagbuhat o daghang ting bino sa kasal sa kanak? Tubig ba ito, Brad? Tubig, dahil mong bino. Oh, bino. Ako gilig. Ay, bino. Napay bino. Diyos na, Brad. Kung hindi ay magkahubog, Diyos. Ingon ba si Kristo na himong Diyos? Ha? Ako, minom kong bino. Mahubog kaya pa karong adlaw. Puto sa mo, palahubog na ba ko? Tanga lamang ka. Brad, musundo pa ko sa kong asawa, Brad. Gitubag na lang ko yung mga may tungkol sa pagkaon. Ang gitulit ko. Wala ilabot. Hali, raman kasi ang ikias kay Palaudo ni Moises. Sige. Pamatod eh, nga ang 10 commandments, Palaudo ni Moises.
Oh, kana. Kana. Tama to di. Mapatunayan mo kumbaling ug Katolik. Oh, karon. Mapatunayan mo rugi nimo mapatunayan brad adto Adventista. Oh, kana. Karon. Oh, kana. Kana to. Sorry ko. Saman. Oh, tama to di. Magita gid brad sa tanan. Nga ang Ten Commandments balaod ni Moses. Oh, kana. Kana. Pag mapatunayan nimo. Karon dayon pirma jud ren. Balihin ko rin siya sa imuha, sa Katolik, pero hindi niyo mamabatulaan. Balihin na lang, Adventista lahat. Ah, kung mabalihin ako, Adventista, may pamaghikog ko. Pero sandihan ka sa tinol, Brad. Kana sa imong reliyon daan, Brad. Kana sa reliyon ni mo daan, nadyo ko teksto, naghikog na kadaan. Basahan ako, nga naghikog na kadaan sa Katolik. Sige daw. Ay, kaklaro, naghikog. Sige daw, sige daw. Kaklaro, sige daw, sige daw. Sa Katolik, naghikog na kadaan. Sige daw. Ipapasa. Klaro, dyo kayo. Sige daw. Isayas, ngano nanay Katolik ko na. Ayaw, ayaw, ayaw. Pulatas ako. Klaro. Isayas, nanay Katolik ko na. Nagpatakar ako. Salamat, kananat. Dara, dara. Ayaw. Atong basahon nga, para mamatunan niyo. Sige, sige, sige. Isayas, kinikaw ka mo. Katong nagbalaan. Kasi ang kunin, nagputli sa ilang kabaliwan aron sa pag-adkos na naman sa luyo sa diya. Sa tinawala, nagkakaon. Sa unod, og baboy, og dulumtanan, og ilaga. O, dira, silang tanan, magdangat sa kadakusan niyo ba? O pagadabdaban sa kalayo. Yeah, brad, pagadabdaban sa kalayo. Labaw pa'y naghikog nyo, brad. Kinabdaban sa kalayo. Brad, labaw pa'y naghikog. Kinabdaban. Ang pangunahuna, brad. Hindi pangunahuna sa utos, Biblia. Sila, matiya mo na. Pagdaman, brad. Pero wala pa si Kristo diha sa pangunahuna. Naaman si Kristo wala, kay ang amahan mo tuong magaka, dabdaban kanya ni balik, ingon siya. Dabanhin, mo tuong lang po anak, kung ang 70 Adventist, apil anak. Tuha ako, hindi na apil. Asa mabasa? Ang Ten Commandments. Na ang 70 Adventist Church, apil sa gihatag, nga balaod sa ni Kristo. Ano yun? Kanina nga mo. Asa mabasa? Sa Moisés. Asa mabasa? Karol. Ala tuding nga antar artiksto. Yang tuman sa sobo mo ilang sa. Darablad, darablad daw nako ibasahon brad kani sa mga nagpakagudyo dito. Ah, pamina, pamina wa. Katong king commandment. Ah, matud-an ko nga kamoy sis nga balaod. Tanan mga sakit sa pundok ni Satanas nga nagpakahudyo mga bakakon. Ah. Og paduulon ko sila kanimo aron paludhon ko og pagayukbuon kanimo. Aron sila mahibalo. Nga gigugma ko ikaw. Kitsa to? Mga nagpakahudiyo. Kaya nang dili hudiyo. Kaya nang apil-apil sa balaod sa hudiyo. Pinungagan. Yung nagpa-apil-apil na sa balaod sa hudiyo. Yung nagpa-apil na sa balaod sa hudiyo. Ha? Nakain lang. Pamanta ka, Vlad. Unuhan, dos, cuatro. Siya nga magaingon ako nakaila kaniya. Apan wala nagatuman sa kasuguan. Siya baka akon o ang kamatuuran. Ikaw din, nagpakahudiyo. Kitsa yung gisultihan, anak. 70 Adventist o mga Israelita. Ama hudiyo. Kisa gisultihan na wala gipili na. Wala gipili pa. Okay, mabasa nimo ang akong titulo imuha na. Sige. Tataka dili oi. Dili na na lang check tay. Kapasan ka sa titulo sa kung yuta kay. Buot pasabot imuha na pud ba? Dili na na lang check tay. Na ang may context to tay kung kinsa gitagaan, kinsa ka istorya o kunsa kultura ang mga tawhan na dili kay makabasa lang ko. Apil na mi ana. Apil na. Apil na. So, ako ang basahon, apil na. Sige. Klaro ana. Sige daw, mag-ipos na ko kayo. Iligay mo glitra. Musundo ka ko. Sige, 70 Adventist Church. Sige. 70 Adventist Church. Iligay mo glitra. Kamu mo. Kamu mo. Iligay kayo. Sige, asa daw, 70 Adventist Church. Ha? Asa? Nira, nira. Asa? Los Dimitio, na lang, Los Dimitio. Hulata, hulata. Haha. Klaro kayo nga, Pepe. Ayaw. Paminaw na, Brad. Ako idolit si Mugwan. Ingon siya, katodawang ingon niya, ang wala kaila sa kasubuan sa Ginoo, wala daw labot ang Adventista, niya exempted po ang Katoliko. Basahon nako ang 2:3:16. Ang tibuok kasulatan, gibugna sa Diyos ug may kapuslanan usab alang sa pagtudlo. Gituduan kas kasulatan, Brad. Sa pagbadlong, gisaway ka, Brad. Sa pagsaway, sa pagmatuto, aron sa pagkamatarong. Mao na, Brad. Pangutan na tubaga. Mao, Brad. Pangutan na tubaga. Isa, isa, tuwas na. Isite. Yo, kita sama. Kenapa mana? Okey, mesti kemana? Klaro juga yang kami ni. Yang pun jadi yang kami juga suri hari tu. Andi sisi, andi sisi. Aron ang tawo sa Dios. Kamu di mo sa di mo tawo sa Dios ha? Uy, tawo sa Dios mo sa sa. Aron ang tawo sa Dios na to. Hindi mo basta na Dios sa Dios. Aron. Aron ang tawo sa Dios mamahingpit nga maandam sa bugos alang sa tanang maayong buhat. Oh, kung dili ka magpatambag sa Ginoo Brad, kung dili ka mutuman niya, wa kay labot. Dili ka mahimong tao sa Diyos. Karang kasalatan mo kayong ngunda, brad. Karang ang tao sa Diyos.
Aron pangutan na, Brad. Ah, kanang kamo ba ang gisultian na kay libo mga Hudyo mo na nyo isultan nagtuo mo mga tao ang giingnan sa Ginoo kuno na gid mo ba dili mo tao laba kay mabasa diha paklarong gitambaga paminaw sa bro Rodel ang adlaw ay papahulay sige dili na lang sa balista dili na lang 70 Adventist ang adlaw ay papahulay o ang mga balaod ni Moises apil ang mga balaod ni Moises. Balaod sa Diyos, kagihatag ang Moises, kahian mo ko. Ano man na, imo man na, apil ang siya ang mga Kristiyano. Inayon sa istorya, mga Kristiyano. Yankon, manili mo na yung balaod ni Moises. Mingon ganit ang Moises law, maunang balaura nga gikan sa Diyos, nga gihatag ang Moises, sa butabol na siya, anak. Dawato ni muna ang akwan, pero mingon kag Moises law. Laing term, anak bro, Mosaic law. Basig nagnurante ka, anak. Kung kinsa makatunis to sa ginagang sa Diyos. Ang katoliko! Ang wala na bro! Na-eres na na! Pinadayag! Isaias. Ginganlan agi pasidungog sa usa ka bantugang propeta nga nagpuyo sa Jerusalem naghinapos og ikawalong siglo sa wala pa mataw si Kristo. Kaka lang. Ano nang mataw si Kristo? Alangan gumayo ng mga katawhan nga wala labot ug balaod. Kaka lang. Aron ba kini nang tanan magkanan mataw si Kristo? Wala ta sa pagka Kristo hanon. Manila pason? Halak ka! Natawo na si Kristo! Kaya ang iyang dito, bulapas na kay natawo si Kristo! Unsa isok na lang sa pagkristuhan nun? Bulapas sa kasubuhan ni Kristo? Basahan na punta ka! Oh, basahin! Aron, basahin kung bulapas ba? Kahit makabasa ka, Brad, balihin ko sa iyo, ha? Basahan na punta ka, Brad! Basahin ko, Brad, nga ang basihan sa pagkristuhan nun, bulapas sa kasubuhan. Dali lang, Brad. Ikaw, Brad. Sige, balihin ko, nimo. Sige, kagbasa-basa o Old Testament, Brad. Ay, New Testament! Wadah, kagdali. Or, bisang asa ka mabasa, kung ako excited, Brad. Bisang asa pa ka mabasa niya. Basabton, taka, Brad. Nganong, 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 nganong,
limang kaang basihan sa pagkristohanon mula pa sa kasuguan aron iluwas na. Sunti mo na bro diyan. Ay, klaro anak aron pa dinaka mukha baboy kay lapas na. Kay wala pa tawo si Kristo. Diyon ka. Pero dili ka kapamatuod nga. Nga. Wala bro, kaning kaning. Dili ka sumali parang ni nagsigita. Ay bro, paminaw ko ba ang damdama ng mukha baboy? Paminaw man ta ka bro. Ayo si Kristo ang Paminaw ha. Paminaw para makasabot ka. Ano imo na nay punting sa amo ah. Diba? Kamutan na ko ba ang baboy din nga ipakaon? Di ka mo punting ako sugit mo ka baboy. Ano mo na kami di mi mangaon, ipunting nimo sa mua. Paminaw brad, paminaw. Ikaw ino nga ning kaon kag baboy. Di mo basa. Di man ka maminaw brad. Basa gani. Ang hadlo ka. Di ko madlo ka na brad, ing ano man. Paminaw brad. Paminaw. Paminaw na. Tay, paminaw na tay. Tay, paminaw na tay. Okay, paminaw tay ha. Nag-ingon ang Ginoo. Taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan. Wala. Wala kang kabaluan na, brad. Katawanan kayo. Ikong, di na katagag. Tagaan na lang ka na. Sugat na ka. Di na kinibag-ong kasuguan. Di anaan na nakinindaan. Okay, paminaw ha. Nag-ingon ang Ginoo. Taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel o Juda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko sa uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Okay. Aha. Kasabot na ka. Ngawa mo ilabot dito. Okay. Wala nila tumana. Ang maong kasabutan, kitsay wala nagtuman, Brad. Kitsay wala nagtuman. Ang sadaang kasabutan. Wala nila tumana ang maong kasabutan. Bisan ako, sama usang kabana, nga tukuna. Paminaw! Paminaw lagi. Ang mga sabadista, wala mutuman sa sugo, sa balao, sa balao. Kala, hindi na tumanon ron, dabdaban ka. Ah, dili, maminaw. Dili maminaw, usbon ako basa. Hindi naman ito. Hindi naman ko pa istoryahon. Hindi basa, kaya kung dinan mo tiwas ang basa. Hindi naman ko pa istoryahon. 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 Hindi naman ko pa hilom na kayo niya. Ikaw, dili ka. Oh, wala nila tumana ang maong kasabusan. Bisag ako sama usa kabana. Ngadto kanila, ako ang Ginoo mao'y nagsulti ni ini. Say wanito man. Paminaw! Ang mga sabadista wala mo tuman. Kami ni hindi pa sanin nanon. Tabay sabadista. Dili ba? Isa, isa. Kadali lang, brad. Kanila yung mga Israel, brad, ug mga Hudyo, dili na mga sabadista. Dili ni tanan kay tay dili dili sabadista ang mga Hudyo tay, ang mga Israelita. Dili sabadista. Dili man kamo. Dili wala na kabutang pero kanis sila mga sabat keeper man. Di sabadista. Sabadista dili sabat keeper. Ano ba ninyo wa magtuman ba? Ah, bulit kay naman. Tay. Tay ang mga sabadista tay di ang mga Hudyo tay sa mga sabadista sabat keeper man. Sabadista dili. Wala nu na tuman ba kami ni tuman. Amo tuman na karon. Amo tuman na karon kani tuman ni ikaw la. Sabadista gani. Tuman ni Andre. Sabadista. Ah, mangilada.
ayaw pa makaktay. Kaya ang mga batakon tay iya na sa yawa. Sa unang panahon. Juan Utsu Padurang 44. Ang mga anak sa yawa, mga bakakon. Ayaw pa makaktay. Kaya wala pa'y Domingista, dili tayo puro pa'y sabalista. Ang ilang ipasalinan ka na ito, kadili matinumanon, ang mga Domingista ka sa unang panahon. Pero ngayon, kaugalingong karun, wala ko sila nagtuman. Nga nung namag-isangin sa ruwa, nawa sila nagtuman. Wala man nilabot na ito, saan mo pagtuman? Tama, lagi niya, wala mo nagtuman ka ron. So, tako na. Kung saan mo pagtuman, wala man nilabot. Hindi pa nga tayo, sige nawa. 70 Adventist, asa nabasa, abril sa balaan sa Diyos. Kakalang mo. Kaklaro mo ng gamat yun, sige na ati bukuma. Kaya, wakman mo ngayon tuman sa sugo, unang pangutana. Ha? Nagbato na mong lain yan. Walang sana naman ang pagkutan na tayo. Wala milang Diyos tayo. Si Kristo, ang ikaduhang diba, Diyos ng persona sa Holy Trinity, ang anak sa matuod nga Diyos, the Son of God, ug adun gilalang sa Espiritu Santo, pinaagi ni Santa Maria. Pero ito ka mong tayo. Ang pangkasod lang pabuloy. Dili para sa inyo. Si Kristo tayo, nag, ang batasan ni Kristo, Lucas, Ang dili ba sinumanon ka na ito? Ipatay sa Ginoo. Yes! Pero, Karun, ang mga sabalista, gusto pa yung si Kristo, itasa sa Isaiah 6:17, dabdaban? Tay, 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 wato lagi ko tayo, kung natahon ko sa kong asawa ni tay. Kana, Brad, ipamatay sa Ginoo ang wala nituman niya. Karun, hindi pa magtuman, dili pa yung si Ginoo. Ensay, nagpapatay sa Kristo sa cross, sabalista o Domingista? Sabalista! Mga hintil! Nganong iyo magsabalista? Tay! Ang hintil tay, walay gahom at yung panahuna! Mga pagano ang hintil tay! Ano ang Adventista man? Ano iyo mga Adventista? Ang mga Hudyo dili sa Sabbath Keeper? Wala! Wala! Huwag ka balo! Wala! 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 Domingo sa una, Brad! Wala! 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 Domingo! Inyo-inyo nang mabasa! Kung ako yung mabasa! Mabasa! Kining, kining kang Gerald Gibbons? Nawa! Kinsa man ni si German Kwan? Si Constantino dapo. Ikan sa Sabado, ibalin niya Domingo. Kung na ba niya? Siya inyong minatuman. Si Constantino dapo. Matur pa sa convert. Kamisungo sa Diyos sa iyo. Reverend Peter German. Si Constantino. Ikan sa Sabado, ibalin niya Domingo. Tay, ako pangutan na tay. Giusap lang. Giusap sa mga katoliko. Mangutan ako nimo. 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 Pangutana ko, imo magibasa ang convert katikisim na katulik na rin. Pangutana, kaya imo nagibasa, uyon ka ba nga ang pagputol-putol ni Mugrio Ugias Yawa? Uyon ang modeli. Uyon, uyon na nga niya. Uyon ang modeli. Kaya ba, gibasa, paluma-luma na nagbasa ang convert katikisim, waka balo si Salon. Ipa mo yung magputol-putol. Ipatayo na siya, bro. Ipa na nagbasa. Nga ako'y libro na ba? Nangutana niya, unabay Domingo sa una. Niyon siya, walay simba ka Domingo kay mga Sabbath Keeper daw. Nganong niyabot ang Domingo? Kay giusab sa inyong mga katigulangan o sa inyong mga pari. Kay giusab ang kaaro, anak! Mangutan ako mo! Mangutan ako mo! Mangutan ako mo! Ano? Patumag sa ito ang Domingo ron? Patumag sa ito! Patumag, patumag! Alangan na lang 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 ang okay. Basa ni mo, convert katising, pero imong giputol, chap-chap, tirada ni mo. Ang limbongiro! Ang limbongiro! Si tatay! Asa mo na? Basa na daw. Bigi putol mo ka na ko. Asa mo yung libro? Ang libro ko rin yan. Nabi ako yung libro na. Basa na. Kay. Ha? Kaya mo yung libro. Putol mo na yan. Paling putol mo. Mangita o blind. Asa yung libro mo? Asa yung libro mo na? Na magkakang libro. Na magkakang libro sa inyo. Kanara. At to are ito. Basa ha? Wala ni mo. Giputol mo pagbasa. Kaya nga no. Kaya ka ng ebidensya ni mo. Putos na sa buwan. Bagita akong ebidensya kaysa tinuod lang. Ka ng imong gibasa. Imong giputol. Ha? Si Peter Germano. Mulagi! Mulagi! Wala ka nagkapapungkag, nagpaliko nun ka kay kung imong basahon sa convert na tipisip o ka-Catholic doctrine ang nag-usap nun na ang simbahang Katolika Pino pero pinaagi sa autoridad ni Kristo. Pinaagi Kristo. Kasama mo ba siya? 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 Kasama mo ba siya?
ang letra po letra makapatay dili karo ba kandidato mo patay nini. Correct. Kanu mo kandidato mo patay. Kay letra po letra imo ha. Dili kay sumala sa Biblia, ato mo ko. Sa Mateo 16:16. Ang baboy litra pinta ka ni magkaon niya karo ipakaon mo wakay litra mabasa. Ani ko ni Simang. Ni Simang. Pilina. Ang baboy. Ay sa ko. Pilina. Karo anang gibot-buhat niyo nga. Pwede ra mo inom, pwede ra mo. Ah, personal ata. Kaon ug baboy pwede ra kun. Pero klaro kayo ang kasubuan nga. Ah, salamat sa tanan ha. Hantud diri na lang kaman kay hap gabi na. Nagang salamat. Ah, okay ra mi dre. Ale dre pero del. Baboy dia sa kuan. Mo kini to isu. Ang fondasyon sa tinuod nga Kristohanon, sundon si Kristo. Okay. Ayos ra mo magdali. Ay. Ah, okay ra tay. Tay. Ah, dili na to. Ang ako lang yung tama, brad. Dili to sundon ang mga audio, mga mula bayto na. Si Kristo sunda, brad. Ayo ina nga ang mga silingan. Ana lang, ana lang komento, brad. Ayo, ana. Ang ayo na to palapos. Nagpalapos na ko, Vlad. Oh, nagpalapos na ko, ha? Okay. Okay, okay na tayo. Sa sunod na po, tayo. Okay, makulatahan na po sa aking asawa ron, tayo. Ala, tayo. Walang asawa ron. Kira, kira. Kira, kira. Kira, kira. Kira, kira.